Niya na itong amigong buutan. Sir, mayong gabi sir. Maayong gabi, igsuon kong Eugene. No? Brother Eugene, igsuon ba tadi kang Kristo? Mangutana ko na igsuon ba tang Kristo? Kay kani imong amigo nga si sino ba? Nakakita ko nga di gyud kuno siya moangkon nga mga igsuon tas pagtuo di kang Kristo. Ha? Dili gyud. Nga naman, in the first place, Di gyud ka lahi moangkon. man kag religiyon lahi man kag religiyon, lahi man sa ning ako. Paminaw sa kanang moingon ka ba nga igsuon tas pagtuo? Nganong igsuon man tas pagtuo nga sabadista man ka nya Katoliko man ko? Ikaduha. Unsa may giingon ni San Pablo sa Biblia? Basahon ako ha. Niya sa ikaduhang Korinto kapitulo tanaw na to niya. Di gyud ka moangkon nga igsuon tas pagtuo di kang Kristo. Sa lagi ba ayo sa sapaw. Unsa may giingon ni San Pablo sa 2 Korinto 6:14. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtotoo. Pero kay naaman tay gitawag natog ecumenicism ang simbahang Katoliko mo na nga bisag dili ta igsuon sa pagtuo for us to know nga nagtuo kunuhay mo o Ginoo mo na ang simbahang Katoliko moingon ra gyapon ninyo brother, pero pag ingon nimo og igsuon tas pagtuo saan pagka-igsoon sa pagtuo nga Katoliko ko nya sabadista ka? Buot pasabot Brother Eugene, wala mo nagtuo ni Kristo. Nagtuo mi ni Kristo, kaya man na among founder. Pero in terms, ayaw sa, kaya pa ko mahuman, wala pa ko mahuman. Nagtuo man mi ni Kristo, kay mauman ay among founder. Sa simbahan, nga gitukod niya. Pero kung kamo nagtuo mo ni Kristo, ambot lang kahaog kinsang Kristohan ang inyong gituuhan. Kay diha sa sulat ni San Pablo sa Buhat City 48, ang Dios wala magpuyo sa balay nga gimugna na magtawo. Ikaduha, sa Buhat 17:24, ang Dios nga mo'y nagbuhat sa tanan, langit ug kalibutan, wala magpuyo sa mga templong gimugna na magtawo. Nasayod man ka ana. Nasayod man ka ana. Nga minugna ra gyud mo kano upat ka buok. Sa mga ginuuha diha ron. Gitukod naman gyud mo ni Ellen Goodwhite. Kinsa man ginuuha diha karon ang inyong naa. Mo nang malibog sa tanin niyo. Kita ba ka nga gipanday kong Ellen White? Ini yung kag si Ellen White nagtukod nako. Ang inyong simbahan gitukod mog upat ka kano. Tinukod mog tao in short. Wala nga niingon ang Ginoo kanang inyo. O sayo una naman na sa inyong libro wa ka naawira na. Asa si Kristo niya si Ellen G. White gyud ang nag-build gyud siya sa among pagtulunan. Sa among simbahan. Tanawa ha. Sige ko no. Ikaw may sabadista nga wa maawir aning inyong libro, Seventh-day Adventist Belief. Basahon na ko ha. Niya, ang giingon diri sa pahina 261, Ellen Goldwhite. Unsa man si Ellen Goldwhite? Unsa man nag-build na o found? Akong binisayon sa ni kay English mo guni. Unsa man nagpanday gina diha? Ellen Paminaw sa lagi. Inyo man ni libro. Lagi basa. Musapos mo. Lingon din niyo, Ellen Goldwhite. Usa sa mga magtutukod sa simbahang Adventista. Sa English, Kanawara di lagi si Kristo ang pagtutukod ninyo. Basa sa English. Basa English. Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Founder sa Tagalog, tagapagtatag. Sa mga Bisaya ni Mos tagapagtatag. So karon sa may gitukod o sa may gitukod ni Ellen Goldwhite, doktrina? Mangutana ko, brother. O sa may gitukod? Ayaw sa ba? Kaya ako may nisulod din sa yung programa, ako'y mangutana. Mangutana di ka nag-explain man ka? Kaya iniingon, nangutana man ka na ko, di gitubag ka na ko. Nagiingon din niya, o sa gitukod, o sa may gitukod, doktrina, dili oy. Seventh-day Adventist Church, dili Seventh-day Adventist Belief. Simbahan ang gitukod. Muna kung maingon ka na kay Kristo, balo kinsa Kristo ka na. Sige. Sige. Mangutana lang ko nimo gamay. Kanang imong gibasa, Brother Eugene. I-clarify lang nako ba kana ba imong gibasa kanang Ellen G. White, one of the founder. Mutana ko nimo sa may kalahian sa found ug sa kanang pulong builder. Pareha naman ang builder o founder. Ang found gani sa Binisaya pa na nagkakapla. Paminaw ba? Ang found gani sa Binisaya pa na gitawag nagkakaplag. Nya ngano imo man imo magtutukod. Lagi ba?
Pagsulay. Paminaw sa, Okay, o padali okay. ko mahuman. Okay, sige, Brad, sige. Brad, kay parte og grammar, Brad, dapat tayo naibawaan gamay kay education graduate gata. Oo, ang problema naman. Og education magani ka, iklaro Muna, lang ta. lagi, ayaw saksapaw, ayaw Sige, sige. saksapaw. The one who found, pag yung tag-found, Nakakaplag di ay. paminaw sa ba? Kani, dili, kadali ha, paminaw sa, ayaw saksapaw. Pag moingon taog ka ng found, nakaplagan. Na found. Ang manday na. Pag moingon nakaplagan. Paminaw ha. Unya sa laing term kadtong tao kung naka-refer tag tao, nakakaplag na siya. The one who found. Tama. Ang kinsa ang pamisa. Oo. Nakakaplag. Pag moingon pud tag founder, magtutukod na. Pagsulay. Lahi ang founder kay lahi sa nakakaplag. Pangita ka og kanang gitawag na tog source. Now, ang nahitabo din niya sa inyo ha, tawag ganing ni ang founder dili nakakaplag. Kung moingon mo nga ang nakakaplag ra man na siya, Brad. Sa ato pa di ay kinaamay gibutang din sa inyong libro nga si Kristo, one of the founder of the church, usa gyapos nakakaplag si Kristo. Kung mao ning rason na. So, bisag kung saan nimo pangugat diha wali-wali sa Facebook, normal na. Imuha man ang katungod, that's your right na magwali ka. Pero, ang pangutana ani karon, useless man ning magwali ta, Brad, nya naata simbahan gitukod og kano. Mas main ning magwali ta nga naata simbahan nga gitukod ni Kristo. Nya labi na karon kay imong topic is 10%. Mo question unta ko nimo. Sige Abo lang. kaning 10% Okay, pero ikaw may problema. pangutana. Pangutana, pero sige lang, Brad. Kani kay imo man ni pangutana ni sulod man ka, tagaan po nato gamay nga husay na imong gingon. Kana imong gingon dirang Ellen G. White, one of the founder, dapat po masabtan po nimo kay imo man ang nasabtan ng pulong found. Ako pasabot sa imo okay. isura, Brad, ka paghilom sa pod ha. Kay akong tubagon para matagan po naghusay sa mga naminaw. Kanawa? One of the founder na kabalo ka kanang pulong found, si Ellen White ang usa sa nakakaplag sa kamatuoran sa Biblia. Wala na nimo tiwas sa igsuon ang among pagtulunan mo nang ginala mo. Ellen White one of the founder. Paminaw sa lagi. Paminaw sa makadali. Di man takadbutan mangutana ka. Paminaw para matatagan po ni husay sa mga naminaw. No kay yung sa ninyo na pag-twist bag, yung sa ninyo pagbaliktad na inyong mga pagsabot diha. Amo igsuon belief mo niha. Si Ellen White, one of the founder, kay siya ang usa sa nakakaplag sa pulong sa Biblia nga ang Sabado mo itinud nga igpapahulay. Ikapulo, usa pa rin mga bautismo. Daghan kayo so paminaw sa diha kay found na. Maunay nakaplagan ni Ellen White. Maunang diha kay si Ellen White man ang nakakaplag nga maudi ay na ang kamatuoran na himo siyang founder. Siya ang nagtukod, nagpaligon sa iyang nakaplagan nga ang kamatuoran sa Biblia mo'y angay nga sundon. Nakakaroon po tari po ng Kristo. One of the founder. Tinuod nga naman si Kristo. Si Kristo nahimong tao. Ug siya ang nahimong source sa sugo sa Ginoo nga siya ang nahimong founder nga mo'y sundon sa katawhan sa tibuok kalibutan. Pagkasayon sa tunaw. Magtanong lang ako, sir. Magtanong ako, sir, ha? Base lang dito sa libro. Okay. Sinabi, sir, sa inyong libro, Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Ang tanong ko sa iyo, sir, ano sa Tagalog yung term founder, sir? Pastilan. Aso, tubagon ta ka. Ha? Awa? Ang akong tubag nimo sabta ni Brother Gapo. Kami kay amo ng doktrina, ang among pagsabot lagi, si Ellen White, one of the founder, kay siya ang nahimong source nga nagtukod sa pulong ang tanong ko lang, sir. Nga iyang nakaplagan. Sir, Pagsulay ni simple lang naman yung ang tanong ko, sir. Time sa ano lang, brother? No. Simple lang ang tanong ko, sir. Ano sa Tagalog ang term founder na ginamit dito sa inyong libro? Ano sa Tagalog ito? Mag-eskwela na tani, di na tas Biblia ni Brother Gapo. No. Pina-translate ko lang ito sa Tagalog. Brother Gapo, nakasagot na ko, ana. Ha? Ayaw na ko ilara. Sagutin mo muna, sir. Sagutin mo muna. Tagalog, nga diha tas found, nagsabot, nakabalo ko nga nakasabot ang pulong found. No. Wag mong ilihis yung ano. Sa libro ninyo ito, nagsasabi, Masabi ako. Ellen Gold, sandali lang ha. Sa libro kasi ninyo, sir, ito yung may sabi,
Ellen Goldwhite, one of the founder Hindi. of the Seventh-day Adventist Church. Oh. Question, yung term na founder na nakasulat sa libro ninyo, ano sa Tagalog to? Okay, sige. Ang akong tubag rhetorical. Mangutan ako nimo, unsa may Tagalog sa found? Ako ni tagsahon. Sige, unsay Tagalog sa found? Huwag mo akong tanungin. Huwag mo akong tanungin. Dili, Ako ang nagtanong rhetorical sa'yo. galing, kaya ang Pakilinaw tubag kasi na ako, libro masabtan ninyo mo na. ito, di ba? Masabtan No. Sir, libro ninyo to, sir. Sir, libro ninyo ito to. Rhetorical galing Sandali lang. Huwag ka kasabot sa pulong No, pound. wag. Huwag mo kong Dictionary. tanongin kung ano yung Sunda found sa kasi found, hindi naman, diabot sa hindi naman. founder. Sir. Hindi Gapo. naman found. Ayaw lagi pag- Sir, I don't Sandali lang, sir. I don't ask you regards about the term found. Sumutot Ang ka nakalagay ang kasi found, dito, nagkaka-flag. sandali lang. Sulay. Ang nakalagay po kasi dito sa libro ninyo, nakasulat, ayan o, Ellen Goldwhite, one of the founder. Founder ha? Founder Hindi found. lagi. Kasi, sandali lang. Oo. Hindi naman sinabi na Ellen Goldwhite, one of the found. Dili, Kundi, founder lagi. founder Siya talaga. Siya lagi ang nagtukod sa civil Sandali lang. Pagsulay ni Sandali lang, sir. kasabot. Sinabi dito, sir, na one of the founder of the Seventh-day Adventist Lagi. Church. Ngayon, ang tanong ko, sir, ano ba sa Tagalog itong term founder, sir? Pastilan si Brother Gapo, patagalugon pamanggita. Nga nakasabot na ka Brother Gapo, unsa nang found lagi, unsa nang founder. Ha? Be, ani Brother, rhetorical lagi na ako. Ano? Ha? Hindi. Found ba? Bilang, Nakasabot ka sa found. isang tanong. Karon ato naglaruhon, No. Brother. Ang- Unsa may kalayan sa founder o builder? Ay nako, Ha? wag mo akong i-segregate sa mga Ayaw na tanong. ko. Ito lang. Ayaw na kong ilara. Ito lang. Ayaw na ko sa mga strategy ni mo. Ilaron pa ko ng mga logical ni mo nga mga... Hindi naman kita niloko. Mga bubos, mga strategy ba? Di na ko pa Hindi naman. Oy. Ha? Hindi naman kita niloko, ang sir. sentence nga, lahi-lagi kung gamito ni mga sentence sa sentence ang founder ug lahi ng builder. Sige. Found gani. Sige. Ellen White ang founder kay siya ang nagtukod sa Seventh Adventist Church nga tinuuhan. Kanang tinuhan nga iya nakaplagan sa balaan. Sir. Kasayong sabto, Sir. Brother Gapo. Base sa libro po ninyo, ang sinabi dito, founder. Founder lagi, Ang tanong nagtukod ko, lagi na simple siya. lang. Gibisaya na galing na ako sa imo. Ha? Basta Tagalog lang. I don't ask you about Bisayan. Tagalog yung hinanap ko. Pagsulay man si- Tagalog ng term. Ano sa Tagalog Brother Eugene, ang term na Ako, founder? Brother Eugene, kay English ako nasabtan, Tagalog, di ko kasabot sa Tagalog, Bisaya, magugo. Di mo alam. Oo. Binasayo na to, Binasayo sir. na to. Binasayo na to. Oo nga, ang akong Binasayo na tubagon, to. Eugene. Sira. Ako nang tubagon. O niya, kasabot sir. naman ko na. Unsay Bisaya sa Pangkit. Minaw, ha? No. Akong pangutana mauni. Unsay tinagalog aning term founder? Bisaya Tinagalog. lagi, kay di lagi ko kasabot og Tagalog, kay Bisaya ako. Agoy. Ingon ka, Bisaya na to. Ha? Paminaw ba? Unsay Diba? kalayan sa founder Isa-isaho na o to, builder? Sir. Para Dili mo na. Wa mo ta mangutana kung unsay kalainan ana nila. Ang question ko mao. Hindi. Unsay tinagalog aning term founder? Kana lang sa akong pangutana. Di gid di gid ka mo sugot gay nga, di gid ko kasabot og Tagalog Brother Gapo. Bisaya manghugo. Wala mo kung mangutana nimo og nakasabot ba kag Tagalog o wala? Ayaw mo kung translate ko, Alam mo nga di ba, mo tana ba? Tagalog. Mao lagi. Di ka kabalog tinagalog aning term founder? Bisaya kanang nagtukod siya sa belief sa Seventh Adventist nga iya sige. kasulatan. Mo na akong nasabtan. Dili siya Tagalog. Bisaya. Dili siya Tagalog Para kay ma-explain na to pagbago. Dili siya Tagalog. Sige. Bisaya ta. Unsay binisaya aning term founder? Akong isabton, tubagon ako. Ang Binisaya lang, ayaw igna. Ang binisaya lagi ana, siya ang nagtukod, usa siya ka magtutukod sa belief sa Biblia nga iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Ha? No, sir, Ayaw wala lagi. akong mangutana Gapo. kung say meaning. Wala akong mangutana kung say meaning. Kay mo na'y belief Mao na na mo, diha. mawa ni mo na sabtan, ug inyo nang gito. Mao lagi, believe mo ka ha. Sige, believe mo ka ha, sir. Kung say binisaya aning term found, kanilang term, pulo nga founder, unsay binisaya. Ayaw inag-meaning ha. Bisaya lang, ipabinisaya teka. Unsay binisaya Unsay sa binisaya aning kaning founder, binisaya. Kaning found. Really found.
Founder, dili found. Okay, tumagon ako. Ang akong tubag, Founder Brother na Eugene, kabutang lagi, dire, oh. lagi founder lagi. Gikan sa Ang found, sabi ni Saya ana. pasabton ka kapag mayo, ha? Ay, sa. Oy, paminaw sa. Brother Eugene. Kadala ba? Brother Eugene. Oh, dili ba? Ani ba? Pagtulog ko ba- Ani oh, tasan sir. ba? Kay- Wala man ko mangutana. Oh, lagi kanel sira. Oo. Wala man ko mangutana nimo asa nagikan ning term nga founder, gikan ba ning term nga found, buti pa sabutan na wala man. Oo. Unsay binisaya sa terminong founder? Bisaya lang term. Oo. Bisaya Founder term. lagi. O, pasabton ta ka. Ayaw pagbuot sa kung tubag. Bisaya, Brother founder. Eugene. Ayaw pag, unsa na ba? Ayaw pag buot sa akong tubag. Kay mangutana ra magka. O magbuot ka sa akong tubag, ikaw na lang mag-ako. No, di ba? So, paminaw. Ang founder lagi sa belief sa Seventh Adventist Church, nga nung ginganlan na siyang founder or siya ang magtutukod sa simbahang Adventista, kay siya ang nagtukod God. lagi sa iyang nakaplagan sa balaang kasulatan. Unsa man niyang gitukod? Unsa man niyang gitukod? Church. Unsa man niyang church? Tao. Kasing-kasing sa tao nga musubay sa iyang nakaplagan nga ang Biblia mo'y angay sundon ang sugo sa Ginoo. Ano ba mo na sa bado, yung gitulo, ang ikapulo, ang pagdili sa pagkaon sa baboy, kay mo iyang nakaplagan, siya ang naka-found sa pagtulunan sa Biblia. O kay iya mang nakaplagan, sige, sir. naghibo siyang founder, nagtukod siya sa simbahang Adventista nga maoy grupo nga musunod sa kasuguan sa Ginoo. Pagkasayon sa Sige sir. Sige sir. Makasabot ka, Brigado. Muuyo na ba ka sir nga ang Bisaya aning term founder is magtutukod. Kapila naman ta kagitukad gitubag og magtutukod, Brother Eugene. O hindi magkakasabot. Sige, magtutukod ay, magtutukod. Gali siya Okay. sa simbahang Good. Iyang gitukod lagi ang magtutukod. iyahang nakaplagan sa Biblia. God. Magtutukod. Sige. Brother Eugene. Lagi. Kasabot na. Lagi. Magtutukod. Okay. Pag ingon nga si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod sa Seventh Day pantulunan. Adventist. Ayaw. Mahuhulog mo, Brother Eugene. Usa sa Oh. paminaw sa ba? Paminaw sa kay. Nagbasa pa man ko. Diya. Si Ellen Goldwhite, usa sa magtutukod, one of the founder Tama. of the Seventh Day Tama. Adventist Church. Usa sa magtutukod sa simbahang Adventista. Adventista. Okay. Ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa nga inyong belief? Nagtukod siya og simbahang Adventista o gatukod siya nagtukod siya doktrina? Sige, akong Simbahan tumagon. niya gitukod o doktrina? Okay, tubag ko. Klaro na ko ha. O sa may yang gitukod ha, klaro na ko ha. Seventh Day Adventist Church o Seventh Day Adventist Doctrine? Nya, ako nang tubagon. Sige. Okay. Ang akong tubag mo na siya, ang gitukod ni Ellen G. White, kanang church, nakasabot na taana nga tao na, ha? Tao ng simbahan, templo sa Dios, unang Korinto 3:16. Ang gitukod ni Ellen G. White nga church, si Kristo man na, ang tao man ang church, ang iyang gitukod Seventh-day Adventist, karon gisumpay ng church kay ang tao usa ka iglesia nga gitukod ni Kristo. So kanang gitukod ni Ellen G. White, dili na simbahan nga tao, kundi denomination, group of people. Hinaot, Brother Eugene, makasabot unta ka. Group of people nga iyang gitukod, no, nga nahimo na siyang church kay ang church katawhan man sa Dios, no, katawhan sa Dios nga Seventh-day Adventist nga ginag denomination. Unsa man siya? Group of people nga ang iyang belief nagsunod sa nakaplagan na ilinuwat sa Biblia nga ang iyang nakaplagan maudi ay ang Sabado, adlaw di ang ikapito. No, unya baboy dili ipakaon, unya maghatag dag ikapulo, no? Unya kanang magmatinumanon des kasuguan sa Ginoo. Mauna siya found of Ellen G. White, one of the founder. Ang iyang gitukod denomination, dili Brother Gapo church. Nasumpay ng church kay ang church, Brother Gapo, katawhana, kasing-kasing na sa tao. Seventh-day Adventist denomination. Basta sir. Akong basahon pag otro, sir. Akong basahon pag otro, sir.
Ellen Goldwhite, one of the founder of the Seventh-day Adventist Church. Nabay nabasang denominasyon dire wala. Pastilan si Brother Gapo, wa gini sukad pa ka sa una ba, wagi ka kasabot og Nawala, ba? nawala, Church lagi nawala. ang gibutang Nawala. kay ang church lagi Brother Gapo, Oh. katawhan lagi ng church. Pagkagahi pa di mo makasabot. Ang church lagi Okay, good, katawhan. good. Okay. Seventh-day Adventist katawhan usa ka iglesia nga naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Ug ang iyang teaching diyan, Sige. ang iyang belief mao ang nakaplagan ni Ellen White nga kinahanglan mo sunod sa kasulatan upulong sa Okay. Dios pagkasayon sabton Brother Gapo. Okay. Anong di man Sir. ka makasabot. Base sa Di pag ka mo base sa libro ninyo, sir. Natural. Wa pagilita mahusay ani mo hawa na ta. Sa di mo usay di Oh, lang yung sayo na di lang talaga, yung Lord. ka mo dawat o Ay, sayo, Gapo. sayo, Gusto sayo, ko sayo, di mo sayo, ipito, sayo. di lang na Base magsilbi sa- na imong ipit-ipit. Pagsulay ka Brother Gapo. Base aning ni ang libro nga akong gibasa. Seventh-day Adventist, one of the founders, Ellen White. Pangutana, Oh. kinsa base ani niya, unsa may nadungog? Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa aning kaugalingon ninyong libro? Pagsulay gini. Ang founder sa Seventh-day Adventist, paminaw sa Oh. ang founder sa Seventh-day Adventist, base sa imong nadungog nga akong gibasa, si Kristo o si Ellen Goldwhite? Pagsulay ni si Gapo, di gi kasabot bisan sa pasabot. Be, akong tubagon, balikon ako ha. O balikon ako. Mo ni siya Brother Gapo paminaw yung taon. Si Ellen G. White usa ka magtutukod sa usa ka denomination nga Seventh-day Adventist. O gibutangan na siyang church kay No, ang sir, tao sir, usa ka sir, iglesia. No? Sir, Bisan sir. pag atong basa, Oy, oy. kung mabasa na ako nga doon na Seventh-day Adventist Kadali denomination. lang, Ayaw, sir, ha? mugamit ka Ano, basahon sir, ba? klaruhon Hindi ako, po sir, mao. klaruhon. Pag sa Klaruhon wala ako, ka, sir. di ka kasabot. Base aning ni, base aning ni ang libro ba, nga akong gibasa, unsa may imong nadungog? Ano, ragod ka sayon? Unsa may Ako imong lagi nadungog? nadungog, Basahon dali na na balik akong ka. tubagon lagi. Sayaw. Wa pa ko mahuman. Ay, Oo. sambatin. Akong basahan balik ka, kay para maklaro na to sa atong Oo. mga viewers dinhi karon sa akong live. Okay. Siya. Oh, mga viewers. Ellen Goldwhite, Mm. one of the founder, usa sa mga magtutukod sa Seventh-day Adventist Church, Oh. sa simbahang Adventista. Mm. Ngayon, karon ang pangutana, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ang founder sa Seventh-day Adventist Church o si Kristo ang founder sa Seventh-day Adventist Church? Si Base Cristo ane, lagi. base ane. Oh, dara Brother Eugene Gapo, paminaw sa akong tubag ha. Oh, ang akong tubag Brother Eugene Gapo, lahi si Kristo og lahi si Ellen G. White. Si Ellen G. White founder sa Yes, Seventh-day sir. Adventist, samantalang Yes, si Kristo sir, kadali, builder kadali. sa church. Kadali lang, sir, kadali lang, sir. Oh. Sir. Oh. Sir, kadali lang, sir, kadali lang, ha. Kani unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Si Kristo nagtukod o si Ellen Goldwhite nagtukod ani Seventh-day Ang Adventist Church? gitukod lagi ni Ellen G. White, Brother Gapo, denomination lagi. Oh, dili lagi yeah, kasing wala ko kasing mangutana kung sa- church. Tao lagi ng church. Kagahi. Wala lang ko mangutana kung unsa bay gitukod ni Ellen Goldwhite. Oh, paminaw sa Brother Gapo. Sir. Brother Gapo, Wala paminaw lagi sa- kadala nga, Ayaw mo sir. talaga tubag. Wala jud Ha? ko mangutana nimo, sir. Og unsay gitukod ni Ellen Goldwhite? Denomination ba kasing-kasing basta o dili? Wa man. Hmm. Ang akong pangutana, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Si Ellen Goldwhite ba mo ay nagtukod o si Kristo? Base aning akong nabasa. Unsa may imong Founder lagi ang nadunggan? ipasabot. Ellen Di ana Gold- dili lagi builder lagi, Brother Gapo. Tayo ko mangutanag, founder bag builder bag ipasabot ani kung sa may ipasabot ani niya. Ang sayop nimo Brother Gapo, Brother Gapo, paminaw sa Brother Gapo. Ang sayop nimo, ang sayop nimo iparihas nimo si Ellen White o si Kristo nga si Kristo builder, samantalang si Ellen White founder. Wala mong ko mangutanag parihason. Wala jud ko mangutanag parihason. Iparihas nga si Kristo o si Simple lang baba, tanawa ha, paminaw ha. Ani ba para magkasinabot ha? Unsa may imong nadunggan sa akong gibasa? Ellen White founder o Kristo founder of the Seventh-day Adventist Church? Asa ning duha? Oh, lagi-lagi, imo na po na i-appeal si Kristo. Wala lagi lang si Kristo's founder. Lagi kasi Kristo lagi builder. Wa gyud lagi tanawa ra. Oh, si Ellen White, paminaw sa kung tubaga, si Ellen White founder sa usa ka denomination, group of people, no nga usa ka church nga gitukod ni Kristo.
si Kristo usa ka builder so- sa iyang church nga mao ang tao. Okay. Ug kining mga tao kay nawala Okay. man sa pagtulo ng kini supag mas pulong sa Ginoo. Ellen White, one of the founder nga iyang gipabarog, iyang gitukod ang church nga nibuwag sa kasuguan sa Ginoo. Pagkasayon. Akong basahon rin gapo ha. Awaon sa kalahian sa unsay gisulat niya. Paminaw sa mga paminaw sa kadali. Akong basahon ha. O unsay gingon sa 16 bersikulo 18, unsay kalahian sa builder o founder. O ingon si Kristo diri sa Mateo 16:18 makasabot unta ka brother gwapo igsuon kong gapo no ingon diri ingon diri so I will call you Peter, which means a rock. On this rock, I will build my church. Nakasabot yun ka, brother Gapo, unsa nang builder. Si Kristo usa ka magtutukod sa iglesia nga mao ang tawo. Samantalang ang gitukod ni Ellen White, dili tawo, kundi denomination. Okay. Pagkasayon, brother Gapo, Okay, sige. Kasabot. Ambot ang Diara pangutana, sir. Okay na ba? So, base sa Proceed na. base sa akong gibasa, base sa akong gibasa, si Ellen White ang founder, dili si Kristo ang founder. Okay, si sa Kristo Seventh-day builder Adventist sa Church. builder Yes. siya sa church. Ay, Samantalang si Ellen White founder. Brother, ayaw sa wapa ko mahuman. Wapa ko mahuman, ibati naman ka na yun. Base ba sa akong gibasa, imo mang dung natungog. O yun na ba nimong ang founder sa Seventh-day Adventist Church, si Ellen White, basis na basa, dili si Kristo. Yes or no? Uyunan lagi nako nga ang founder si Ellen White sa Seventh-day Adventist pero sa church si Kristo ang nag-build sa church. Ang gitukod ni Ellen White lagi brother Gapo. Yes. Katawhan usa ka church nga nawala diha sa pagtulunan sa Biblia. Good. O muna ang church Good. brother Gapo ha. Masabtan Okay. mo na tao ang giiligi, tao ang gibuild ni Kristo ug ang gitukod ni Ellen White denomination, group of people, usa ka grupo, usa ka iglesia, no gitukod ni Kristo nga musunod sa nakaplagan niyang pagtulunan sa balaang kasulatan. Munang ayaw ko dala-dala ni mo pakpak kay wa gyud ka masubay sa gisulti ni Ellen White dias iyang basahon. Oh, klaro ba ka po? Laing pangutana. kana ba? Laing pangutana. Laing pangutana. Yato na si Si Kapulo Kristo matod nimo. Adi na Si Kristo matod nimo. Moabot ta diaron. sige. Si Kristo matod nimo builder. Oh, karon ang gitukod ni Kristo unsa man ang gitukod niya? Simbahan, di ba? Ingon ka simbahan. Iglesia, group of Iglesia. people, Iglesia. katauhan. Okay. Daghan man kaayo ron nagtukod og iglesia. Ay na nasipya. Sa record. Di lagi ka kasabot anang iglesia. Sabaya. So, wala pa ko mahuman. Wala pa ko mahuman. Sige. Daghan kayo rong iglesyang natukod. Na iglesia ni Kristo, na iglesia ni Kristo Alexander Campbell, na iglesia nga sa mga Mormons, iglesia sa Alliance, iglesia nga Kristohanon, na ay Seventh-day Adventist, na ay lokal, na ay Reform. Kana silang tanan mga iglesia, na ay Roman Catholic Church, mga iglesia Japon. Ang pangutanan nako, diri lang tas duha. Asa mang iglesia ang gitukod ni Kristo ani nga makadugtong karon sa kasaysayan sa atong kalibutan? Seventh-day Adventist Church, General Conference o Roman Catholic Church? Okay, akong tubag. Ang akong tubag, wala ka nakasabot sa imong pangutana kay wa ka kasabot sa pulong church. Ha? Ang pulong Dali church, ba? brother Gapo, ang pulong church na gina na Christianity na. Asa mabasa? Wa ko mangutan si ng Christianity ba na? Ayaw, wag ka kasabot wala anagi. ko mga- Kanagi mong ingon mabud, wag ka kasabot kay ang imong gipasabot denomination, dili church. Kay usara ng pulong church pag Dili, biyon bawa. gani kang church brother Lagi. Gapo, Christianity na. Okay, Christianity ta. Sige, Christianity ta. Sakyan ta. Oh, Sakyan ta ka nang imong. inside Sakyan the ta ka nang Christianity, giingon there nimo. are many denomination. Hinaut masabtari mo na brother Gapo. Ha? Okay. Sakyan ta ka na imong Christianity ha, Ang kadali gitukod lang. ni Kristo, Okay. Christianity. Okay. Sakyan ta ka na imong Christianity, Na, brad. usa kay yun Kadali tuog yun lang, kayo pagsupak-supak. Kay nakoy ipakita nimo nga ebidensya, dokumento. Oh, kadali lang ha. Kay ako tong pangitaon tong libro nako diri. Nawala na? Kuan. Ay gina Dagan kitang libro diri, brad. Ay gina yung mga Asa libro kadali- brother Gapo. Kana yung libro ba muna nagkaamong ba di nagamutuog Biblia. No, dili Ha? na.
Mo ni Dili man buti pasabot, Brad. Biblia, limang ka nga wa ka kasabot. Church, himuon nimong denomination ng church. Kadali. Pagsulay. Kadali lang. Ayaw sa sapaw. Himuon nimong simbahan Ayaw sa ng sapaw. himuon nimong simbahan ng denominasyon. Okay, ayaw sa sapaw. Oh. Kay mangita sa kog libro sa to ha ang libro dire kadali. Dara. Okay, dara. Oh, sige. Dali lang. Ang gitukod ni Kristo, brother Gapo ha, klaruhan ta ka, Dara. religion, Christianity. Religion lagi, Christianity lagi. Sa dili siya denomination. Oh. Okay, sige. Nara. Mm. Introduction to world religions and belief system. Dili kana. Katoliko Mm. Nindot. So, tiyan talang ka, brother Eugene, ha? Iklaro na ko sa imo, ha? Nagamit mo mga libros protestante nga dili pud sa Adventista. Nagamit mo protestante nga nagdapig sa Katoliko. Muna ibantayanan nimo, masabtan ang tanan nimo, ha? Walay protestanteng mudapig sa Ay Katoliko, Brad. pagsulay ka, brother Eugene. Pamatundaan ako na. Ayaw sa, diara ha, paminaw. Mubasa ko. Mm. Dini giingon nga ang Christianity doon ay dagang religion. Una, ang religion, paminaw sa, ayaw sa sapaw. Magsipyat-sipyat Ayaw sa sapaw. Then doon ay gitawag nato nga religion nga Judaism. Paminaw sa. Sige, good. Judaism, Christianity. Islam. Hinduism, Buddhism. Munay religion na Gapo. Ayaw sa sapaw. Di gitabangan ka. Confucianism, Shinto. Diretas Christianity imong giingon. Basahon na ko. Ni Kristo, ha? Ang nagtukod sa Christianity, buhat 11:26, mauna ang gipasabot sa Matthew 16:18 nga gibel ni Jesus Christ religion na belief of Christianity. Okay, salamat kanyo yun ka. Introduction ta. Okay. Introduction ta ha. Introduction of Christianity. Take note. Christianity is a religion that is very familiar to Filipinos. Yes. Because the Philippines had become predominantly Catholic since the Spaniard occupied the country. From 16th to 19th centuries. With the spread of Catholicism as one of their enduring legacies to the Filipino people, it is considered, ang Katoliko ha, gikonsiderar nga world largest religion. Kinsa ko no? Tinuod na siya. Gikonsiderar. Tinuod na. Tinuod di ko musupa. Pero di na Roman Katolika, dili na Romano Katoliko. Katolik na siya. Wapa ko mahuman. Sige. Di masayop yung kapila. A religion based on the teaching. Nakabase sa panudlo ni Jesus Christ, who is considered the Son of God and the Messiah or Savior. Akong pangutana, kay nagisgot man ni og 16th to 19th centuries, i-occupy na sa Catholicism. Pangutana, unsa man tong simbahana nga niabot sa Pilipinas niadtong 16th century? Roman Catholic Church o Seventh-day Adventist General Conference? Gapo, ayaw kong bitkas binuang ang mga pamahagi. Ang niabot sa Pilipinas, Christianity. Brother Gapo, ang niabot sa Pilipinas, Christianity. Ug ang nagdala ng Christianity, denomination. Pagsulay ka, Brother Gapo. Lagi, denomination maga. Christianity ha, ang Christianity di, giuyunan dahil ni mo ni. Ang Katoliko giuyunan dahil ni mo ni. Ang Katoliko di ay, ni-spread sa Katolisi, ni-spread sa Pilipino, sa Pilipinas, paminaw sa nga mao din ning Catholicism. Kani pagid yunan pagid nimo ni ayaw sa ba. Yunan pagid nimo ni nga ang panudlo di ay insakto kayo nagikan gyud sa ang teaching nakabase gyud ni Kristo. The teaching based paminaw sa ba? Based on Jesus Christ, who is considered the Son of God, the Messiah or Savior. Pangutana, ni adtong 16 to 19 centuries, kanila sa 16 centuries, kang kinsamang Kristyanismo nga naabot diri sa Pilipinas, ni adtong 16th century. Ang Seventh-day Adventist General Conference mga Kristyanismo, nga or kaning Roman Catholic Church nga Kristyanismo. Dira tubagon ta ka Brother Eugene, hinaut ka makasabot ka og maminaw ka og di ka magbuot og tubag Brother Eugene. Asa ni? Ha? Asa ni Brother Eugene, akong tubagon ha. Iklaro gid ni nako pagmayo
Ang giingon di ana Brother Eugene dili Roman Catholic. Ang giingon di ana Catholic. It means, unsa sabot pasabot? Lagi. The word Christian is Catholic. Unsa gani ang Catholic? Universal. Kay ang word nga Christianity, ang pulong Christian nilukop sa tibuok kalibutan nagpasabot nga Catholic. Ang niabot sa Pilipinas Catholic, universal, Christianity. Awa? Pero kinsa man ang nangulo? Ang nangulo usa ka denomination nga Roman Catholic. Pero dili na siya dili na mo ipasabot nga Catholic kamo ng Roman Catholic mo'y Christianity. Kay apil ang tanan everyone nga nagtuog Kristo that is belong a Catholic. Di ba nga kasabot ba Okay. gapo? Basta Kristohanon gali ka usa ka Katoliko universal. Pero kanang nagdala sa Pilipinas lagi nga Roman Catholic ang gitudlo diya na based on Christ kay si Kristo ang Dios ug manluluwas. Pero kung imong tanaw ng bottom line sa Roman Catholic Church giusab ang kasuguan sa Ginoo. Kanang komentarista di ana Brother Gapo sa pasabton ta ka. Kanang komentarista di ana Brother Gapo sa imong libro nakasabot ko nga iyang gitudlo based sa pagpailan ni Jesus Christ nga manluluwas pero wala niya gisaysay diya nga ang mga Katoliko maoy ang Roman Catholic denomination mo'y utor sa pagkasupakan sa pulong sa Ginoo ug i-prove na ko na nimo pinaagi sa sulat ni Jose Rizal Brother Gapo. Okay. Kadali lang, Brad. Oh? Nasayod ba ka, Brad, nga si Dr. Jose Rizal before siya namatay niingon siya, I will die as a Catholic. Na? Katolik ka ni Christian. Dili Roman Catholic. Unsa man tong unsa man tong Katoliko unsa man Brad. No, Brad. Unsa man ning Katolikuha? Paminaw sa Brad. Unsa man ning Katolikuha kaning giingon diri sa Christianity? Ang niabot din sa Pilipinas niadtong 16th century. Unsa man ning Katolikuha? Kinsay nangulo ani? Kung mabasa na ko nga nagpapatay no si Rizal pare sa Romano Katoliko, utuo ba ka si Ellen G. White dili Romano Katoliko? Ni Rizal. Ha? Wa ko mangutana kinsa gapapatay ni Rizal. Ang akong pangutana. Di paminaw sa Brother Gapo. Kinsa man? Paminaw sa ba? Oy, sinabot ah. Di man gud kamaminaw. Kinsa man? Pagsulay. Kinsa man ang nangulo aning Kristiyanismo nga niabot sa Pilipinas nga ang ilang panudlo base ni Kristo. Kinsa man Basi lagi ni aning Kristiyanismo. Basi lagi ni Kristo, batok ka ng imuhang komentary diyan ang gibasa. Pero si Jose Rizal nagpamatuod nga dili siya musugot nga ang mga Pilipino ilaron sa mga paring Romano Katoliko. Dili Katoliko. Kadali lang, Brad. Ako na, brother. Ang akong pangutana. Brad, dili ra ba ko ignorante sa life of Rizal kay isa ka semester subject na mo ana. Dili kay karon di mangutana ko brother. Ayaw Brad. Pamino sa brother. Inani ba? Kani lang ba? Kani ba? Ang akong pangutana ba simple ra man kayo. Kani ho. Tawagin ka na mo. Kinsay nangulo aning Kristiyanismohang Catholic diri sa Pilipinas 16 Catholic Christianity lagi na brother Gapo. Dili lagi ko musukan na 16th century lagi Romano Katoliko lagi nga denomination nga Christianity ko nga isulod diriya. Pero karon brother Gapo pangutan-on ta ka. Kay dili ba ka ilado, dili ba ka mailad sa writings ni Ellen G. White. Karon mo mangutana ko ni brother Eugene, kinsa may nagpapatay ni Kristo? Ang ni Jose Rizal. Paring Katoliko, Romano Katoliko, pare ra nga Katoliko. Ha? Dili paring Katoliko. Kung mabasa na ang nagpapatay ni Rizal. Sayo sa. Paminaw sa ba? Di lagi kung mabasa na ko nga paring Katoliko ang nagpapatay ni Rizal. Ayaw sa ba? Paminaw sa. Wala man ta magisgot din sa kamatayon ni Rizal. Ayaw sa ba? Ayaw ko ilaran. Ipit naman yung kaane. Karon kaniingon man ka ganina. Catholic is Christianity. Gituuhan dahil ni mo ni paminaw sa. Gituuhan din ni mo ni ganina niingon pa kag yes sakto ka nang ni ang gibasa nimo Catholic Christianity lagi ang Catholic mao nang Kristiyanismo nga ang panudlo basic yun ni Jesucristo kinsa nga maoy gikonsiderar nga manluluwas o sibyor karon ang pangutana kay gipangutana kanako nga kinsa ba ning Kristiyanismo nga niabot din sa Pilipinas ni nga 16th century kinsa nangulo niingon man kag Roman Catholic. Samantalang pag-intra na ko basa diri ganina niingon naman ka nga dili na Roman Catholic. Ay di gini kasabot si Brother Gapo. Wagi kasabot si Brother Gapo sabot. Ay sayo. Ang pangutanan nako kinsa man asa man akong tuuhan kini giingon nimo Roman Catholic o kini giingon nimo dili na Roman Catholic.
Nya mo tubag na ko. Talaga po. Tubag daw. Akong tubag ha, ang nagdala sa Christianity sa Pilipinas, Roman Catholic denomination. Church gyapon. Aminaw brad gapo ha. Unya, gitudluan nila ang tao nga mahimo kunuhay ang Kristohanon. Muna nagkakomentary na diyan na brother gapo nga ang gitudlo ni sa Catholic is Christianity. Mahimong Kristohanon, mahimong Catholic. Pero mapamatud-an nato nga sadyang nahimo ng Kristiyanite ang Pilipino, nahibalaan niyo si Rizal nga ang mga Romano Katoliko mangingilad sa Pilipino. Gipapatay sa Romanong Katolikong pari si Jose Rizal kay gisupak niyo si Rizal ang balaod sa Romano Katoliko. Karon pangutana brother Gapo yara. Dawaton manimo nga si Jose Rizal gipapatay sa paring Katoliko Romano. Kadali lang. Paminaw mo pa lang sa brother Gapo. Karon kay Paminaw ba? Roman Catholic sa paminaw sa ba? Ay, sa tanang kamatayong Rizal. We are not talking here about the life of Rizal. We are talking here about Christianity. Ayaw sa ba? We are talking here about Christianity, not the life of Rizal. Asa, paminaw. Karon kay niingon man day ka nga Roman Catholic di ay ang awag aning nangulo anong 16th century. Sa beginning, lagi pagsunod sa Pilipinas. Pero si Jose Rizal nakabalo. Lagi. Nga bakato niya ay ang mga Romano Katoliko pare. Ayaw sa ba? Naaman tayo gitawag na tog History of the Philippines. Basahon ako ni. Ha? Ang tayo problema the History of the Philippines. Ito basahon ni niya. Badiro si Brother Gapo, na ba kayo nulimit ang hiri niya, Brother Gapo? Basig na Wala ko nulimit ang hiri. Ay, wala di. Ay, pagsulay, no? Kadali lang. Pagsulay. Sige, sayang kayo wala. Okay, basahon ako ning kuana. Basahon ako ni ang tawag aning ni ang Philippine history. Kay nakapokus man ta ganin as Pilipino 16th century. Matod pas kasaysayan sa Pilipino, the greatest legacy of Spain to the Filipino people. Dili man ko moingon nga gisalikuay ninyo ni ang author kay si Dr. Sonia M. Saide. Dili baya ni Katoliko. Ikaduha, gigamit ni Bacalares si Dr. Sonia M. Saide. Maura ni ang gituuhan nga author. Now, niingon, the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Tama. Especially the Roman Catholic religion. This religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ. Ang pangutana, supakon ni mo, di na po di mo ni supakon. Pagsulay, Brother Eugene. Awa, ang akong tubag ha, Brother Eugene ha, dili lagi kumusupak nga ang Spain, nga Katoliko mo nahimong ligasiyang Pilipino Kristohanon sa Pilipinas. Pero ako nga pamatud-an nga si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romanong Katoliko. Kanang utor wala nakabalo sa nahibalaan ni Jose Rizal. So iyang gisulat nga ang Spain nga Katolik mo'y dakong ligasiya kay gituluan niya Pilipino pagkakristohanon. Pero si Jose Rizal nakabalo sa bakak nga pagtulunan sa Romano Katoliko. Di magkamamina. Base aning nadungog. Base aning akong gibasa karon nga nadungog nga niingon kag insakto. Kinsay founder sa Roman Catholic Church base sa akong gibasa? Si Kristo o ang yawa? Sa utok anang utor ana si Kristo. Pero sa utok niyo si Rizal, dili ni ay mao. Brad. Di paminaw sa Brad. Asa may kinsa di ay ang nagtukod sa Katoliko Romano base sa akong gibasa. Kisay utor ana libro ha? Kisay utor. Ang akong pangutana ba kaning libro nga Philippine history tao lagi. Pagsulay ni si Brother paminaw sa nito ka ni Rizal nga sinulat raman po ng Rizal. Sa history nito ko pero sa author niya nga moingon siya si Kristo mo nagtukod sa Roman Catholic Church. Pero ako doon, History of the Philippines man eh. Sa history of the Philippines man eh. Paminaw ha. Karon, ang akong pangutana simple lang. Kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church base sa imong nadungog sa akong gibasa kasaysayan sa Pilipinas. Si Kristo ang yawa. Ang akong nadungog ang author anang libruhan nagtuo nga si Kristo pero dili mao ang gisulat sa Biblia.
Pero sa history, Na. muto ko nga ang Spain, maoy usa ka dakong legacy sa Christianity sa Pilipinas. Pero kung utok na nga si Kristo yung ipunto diyan na sultian ta ka, bakak na igsuon nga pagsabot Okay. anang utor anang libro ha. Pero sa history nga yang Okay. nasabtan, mutuo ko kay naa siya, makatestify siya sa history sa Pilipinas. Pero about of Christianity, di ko mutuo kay wa siya kabalo o unsay sulod sa Biblia. Ang iyang gisulat, kanang Okay, iyang Brad. nahibalaan, nga mo'y gitudlo sa pari niya Okay. ng panahona. Brad. Sayon kayo, brother Gapo. Motuo ba ka aning, Brad, motuo ba ka aning giingon nga ignorance of the history is lack of knowledge? Pastilan, brother Gapo, di lagi ko musupak anang about history, pero about Biblia, diha na ko musupak kay nagbuot-buot ka. Okay. Oh, Kay dili man day ka musupak Ang about aning gitawag nato. Brad. Kay di man day ka musupak sa history. Lagi sa Karon kay ang Pilipinas. history ni ingon. Pero pag ingon siya, nga si lagi ba? Kristo na nagtukod, Sa paminaw, sa paminaw, sa kay bakat paminaw, sa- na. So, paminaw sa matod mo dili ka musupak sa history. History. Karon ang history ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Supako Utok nimo lagi ni na history sa o utok. imong sa likway. Dili lagi na- Paminaw sa wa ko mangutana gutok balis utok. Kaya kung Ang Tubag. klarong deklarasyon nimo Paminaw, ni ingon ka brother man. Gapo. Nga di nimo supakon. Oh. Paminaw sa ang klarong deklarasyon nimo Wagi karon ka ni kasabot, ingon ka brother man. Gapo ba? Nga dili nimo supakon. Ayo sa nga dili nimo supakon ang history. Karon kay ni may history sa Pilipinas ni ingon man nga si Kristo ay nagtukod sa Katoliko. Isalikuay nimo ning history o supakon nimo? Huwag kong tubag. Ang history nga gipasabot dia sa author lagi, ang Spain nga dakong legacy sa Pilipinas, pero kanang yang author nga mingon siya nga si Kristo Brad. mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church, usana ka dakong baka kay wala na sa Biblia. Ha? Iyan ta ka ba nilga po? Isa-isahon na to niya. Isa-isahon na to niya. Nilga po, sabta ba? Pag-ingon nga, pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Oh, Filipino history. people is Oh, history. Paminaw sa pag-ingon nga, pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Sakto sayo. Sakto na, history na sa Pilipinas nga ang nagtudlo sa Christianity, God. Spain. Pero kung moingon na ka nga si Kristo, mo ay magtukod sa Roman Catholic Church, bakat na kay wala Kadalan. Sa. Ang pangutana ko, nasayop si Dr. Sonia inside the anis pag-ingon nga the greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity. Nasayop siya wala. Sakto lagi siya ng history sa Pilipinas, lagi sa Spain, nga dakong ligasiya sa Christianity sa Pilipinas. Pero kanang iyang komentaryo Karon. diha nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church, kana mo'y bakat. Namakak Kay na po siya. wala si Namakak Dr. na po siya. Smith dito sa panahon ni Kristo. Paminaw sa namakak na po Taga. si Dr. Sonia inside sa pag-ingon niya nga si Kristo ay nga si katupod sa Kristo Katoliko. sa Roman Catholic kay wala pa ng panahon na si Dr. Smith si imong giingon sa panahon ni Kristo o wala Dr. gyud Smith. record sa Biblia nga si Kristo mo'y nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha? Okay, pangutana. Oh. Base sa Biblia, kay Biblia manghata. Dito mo gamit og istorya. Kana ba? Base sa Biblia, kinsang tawhana karon ang nagtukod sa simbahang Katoliko? Dili mao ni Kristo. Unsang tuiga asa niya gitukod? Gini kasabot Unsay Biblia po sita sa Panginoon. Biblia? Nganong ingon magag Katoliko? Ing na nga sige. Roman Catholic Church. Kay kung Katoliko lagi Christianity lagi Base na. sa Biblia, kinsay nagtukod sa Roman Catholic Church kana. kung dili mao si Kristo? Unsay sita sa Okay, Biblia okay, mabasa? tubag. Walay mabasa nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic Church kay walay Roman Catholic Church sa Biblia. Ang gitukod ni Kristo sa Biblia, Mao lagi. Christianity, religion, dili Mao lagi. denomination. Ang pangutana ko mao. Kay wala man kay mabasa Wala nga lagi si Kristo mabasa. nagtukod og Katoliko Romano. Okay, mangutana Kinsa ko man di nimo. ay nagtukod sa Roman Catholic Church ug dili si Kristo? Akong pamatudan, ang nagtukod sa Roman Catholic Church, ang Kinsa? katawhan nga nagsupak sa subos Ginoo. Oh, Kay walay specify mabasa kinsa. sa Biblia. Basta walay Kinsa mabasa bali? sa Biblia. Kinsa man? Tao ang nagtukod. Kinsa man ang mga yan. tawhana? Kinsa man na? Ang- Kanus ana Ingon sa gitukod? Biblia, tao. Wala na nag-ingon og sigapo. Ang giingon dunay tao Wala, nga di ba? usab sa subos Ginoo. Naman ka, o asa man karon nag-ingon ang Daniel Biblia nga 7:25. dunay tawo. Daniel 7:25. Pamina sa asa man karon nag-ingon nga dunay tawo nga nagtukod sa Roman Catholic Church. Sitas. Wa lagi mabasa lagi ang Roman Catholic Church ug wala po Oh. nabaw nga way mabasa Awa nga man. si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church. Ha?
Kanang imong binuang nga mga mawala lagi. may lagi ba? ko nimo very Yung kinsa man critical. gyud ay nagtukod aning ni ang Katoliko Romano. Mabasa ba po nato Bebe, si Kristo pina nagtukod ba? sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Dili ba ani ba? Tumagasa. Brad, ani ba? Tumagasa. Mabasa sa Biblia nga ipamugot. si Kristo nagtukod sa Roman Catholic Church? Mabasa dili. Pananglitag na ako'y mabasa. Roman Catholic Katoliko Church. ka. Roman Catholic Church. Pananglitag Lagi. na ako'y mabasa. Roman Catholic Church. Admitahon nimo nga 7 lagi. Sige, Pag sige, na ako'y mabasa, sige, admitahon nimo karon nga atong 70 Adventist. Atong karoon. Sinaguga siya wa. Paminaw sa brother Gapo. Kung mabasa nimo o sa gitukod ni Kristo, Matthew 16 versikulo 18, nga ang gitukod ni Kristo, Roman Catholic Church. Sige, di ka bakakon. Pag mabasa ko sa Biblia, letra por letra, Yeah, Roman Catholic admitahon mo Church. karon nga ang 70, admitahon mo karon nga ang 70 Adventist sinaguga siya wa. Nganong ingon kuan nga Puta na. sinagugas yawa nga Awara. nga Christianity man na. Challenge man. Ang Challenge gitukod man ni ako. Kristo, di basa ha. Nga Roman Catholic Church si Sige. Kristo ang Kung nagtukod. naako'y mabasa karon sa Biblia nga ang Roman Catholic Church letra por Mao'y letrang gitukod mabasa ang ni gitukod ni Kristo. Dawaton ba nimo karon nga ang 70 Adventist nga denominasyon nga giingon nimo sinaguga siya wa? Ayaw na ko ingna nga dawaton ba na ako. Agoy. Ako'y nangutana nimo. Naay mga naminaw magtimbang-timbang. Sige, basahan ni ka lagi. Kondisyon man eh. Nganong imo Kondisyon magkondisyonan man eh. nga nag-sharing man ta? Ha? Ay, imuha- Brad, niingon ra ba imuha sa Kristo sa kuno kay- Biblia? imuha kuno kay- San Marcos 16. Niingon si Kristo sa Biblia ha. San Marcos 16:16. Oh. Ang mutuog magpabunyag maluwas. Apan Sige. nadili So, kung silutan. dili ko mo dawat, kung dili ko mo dawat, so di ka mabasa. bisan pag Brother Jose, din. no, So, kung di na ko dawaton, di ka pwede mabasa. mo Subot pasabot nga Pwede mangingilad man ka. ko. Dili mo itugan. mangingilad. Now. Kung tinuod ka, Biblia man akong gipuiran. kung tinuod ka nga taos Ginoo, basa ha. Kaya ang katungdanan sa taos Ginoo ang pagpahibalo sa kamaturas Biblia. Ug nganong imo nang taguas na Okay. ginaw. O, kana Kung ba? mabasa na ko karon. Kung mabasa na ko paminaw, karon. kung mabasa din ko Dawaton nimo. ba nimo? Paminaw sa kondisyon ta niya. Kay dili masilbi og wala tay kondisyon mo basa lang kay wala epek. Unsa man nila Kay si imo Kristo brother? Unsa man Ay, imong tuyo kasi- brother Eugene? Unsa man gid imong Ang tuyo na day? to, Kanang dire. pagpakailap sa Ang tuyo kamaturan. na to, dire. Pag-irok sa imong isig katawo. Okay, sige. Oh. Kamatuoran man kay imong gusto. Basahan Kung na- mabasa ko lagi. karon, magkatuloy Basahan. magpabunyag na ka. Aw basi di ay magpabunyag ko. Daghan pa man Eh, ang Biblia. Ang basin, ayaw lang basin. Ayaw kay nga Ayaw lang dili basin. ko magpuko sa usa kay nagmangutana ko kay katungod sa tao ingon ang Ginoo sa Jeremias 16 pangutana. So kung mabasa nimo ikaduhan na kung pangutana basi og imo gining matubag kay ang unang Pinutres 15 kung matubag niya ng pangutana muuban ko kung matubag nimo. So karon Okay. kung matubag nimo Niingon na mas Kristo sa dapat San ka pangutana. Paminaw ha. Basa sa brother. Niingon man si Kristo Basa sa ba? San Marcos 16:16. Paminaw ha. Niingon si Kristo ha, ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Karon kay di man tuyo sa simbahang Katolikong silutan ka. Basa lagi ang Di man mutuo tuyo. ko. Ay, sa wa pa ko mahuman. Di man tuyo sa simbahang Oo. Katoliko nga silutan kag laglag ka sa impierno, kun dili luwason man. Ang pangutana kung mabasa ko magpabunyag na ka. Sige, basta kay Oo. imo matubag akong pangutana mo tuon na ko kaya ang pagtuon Di man nagagikan ka. sa madungog. Ang pagtuon Niingon man ka nga, lagi, nabay paminaw. mabasa sa Oh, Biblia. ang pagtuon nagagikan sa madungog. So padungga ko daan, aron mo tuo ko. Ha? Kaya ayaw ko patuha sa sige. tangawa pa nimo gibasa. Sige, basa sa nga Roman diya. Catholic Church si Kristo ang nagtukod. Basa na ko, basa Kana ba? ha. Yeah, basaon ako ni niya. Kinsay utora na brother, Basaon mangutana ako, sa ko, kinsay utora na? Yeah. Biblia man Holy Bible, Holy Bible. Confraternity St. Joseph Edition. Kinsay nagtukod, kinsay nagsulatan na, kinsay writer na. Lagi, Pamilya sa before Biblia na. before sa niya to basaon, kinsa lagi author ana? Kinsa imprimatur? Autor ani, wala akong pa. basahon. Kana ba? Si San Mateo mo oy. Dili. Akong basahon. Ba kinsay nagprinta na ba? Kinsa unsa na nga mga translation ba? Imprimator. ba? Sige. Imprimator. Kinsa? Katoliko dili. Imprimator di ay. Katoliko. Ay katoliko. Sige, katoliko di. Ay Biblia man ang atong Oo. sabot. So katoliko man Biblia dapit sa man. inyo. Sige, Basa. sige. Basahon ako ha. Basahon ako. So, Basahon ang, ako. aking Anay siyo to di pagdudaan- atras ta. Sa 17. Ayaw sa akin magbasa pa ko. Ingon kang magpabunyag ka. O niya. Lagi so katoliko Anay imprimatur. basa ta 17. 17. O di man. Di
O Lagi, moingon kay ang Katolikong imprimador utor. Katolik, sumot pasabot Pamina sa nga, dapig sa inyo, o kamo na nag-translate, o kamo na nagbuot-buot, anang mga wording niya. natural. Okay, sige. Kaya ako kung Natural basahon. kay basis ay paminasa. Sige, brother. Natural Kaya basig mo sa mi, kay kaya nga, basis pag-iusap sa ninyo. natural kay basis sa Oxford Companion of the Bible, the New Testament is a Catholic letter. O mo na, timanan Sige. mo na. Sige, Oh, basa. ha? Oh, Kay karon ako nagingon na yung man. basahon ang Bless Greek them Bible. Simon Barjona. Baka naman Ayaw ka. sa Sige, sige. Sige. Wala. Ambil Nabasa akong mo bay, ng ambil Biblia. akong akong kwan di abang Nabasa mo ng Biblia. Paminaw sa. Ato ning Oo, nagkisi-kisi na mga. ato lang itandi sa Greek Bible kung naa ba na imong giingon nga Romano Katoliko. Paminaw ba? Ha? Brad. Sige, sige. Inani ba? Ang imo manggod Sige, basa nga, sa ang lagi imo niya, ha? manggod nga deklarasyon. Basa sa. Ayaw sa ba? Ayaw ko dadaan ang imong Greek Bible. Kaya in the Lubat, first place, lubat. wala ra ba yung kagadala di Greek Uy, Bible? Ay, naa ako'y Greek Una, Bible dire. ang Ako'y Greek deklarasyon Bible. nimo paminaw sa. Kasi, Uy! Na ako'y Greek Ang Bible. deklarasyon nimo, paminaw sa Lagi. ba? Ang deklarasyon nimo naabay mabasa sa Biblia. Biblia Lagi, ha? nga author Nga. lagi. Ang author nimo lagi Ayaw, Katoliko sabaw. ang nag-translate. Ay, O sige. naku, Brad, Okay. ayaw ko pasakyan Mutuon ako, brother Gapo. Okay, basa. Paminaw sa ba? Sige. Ayaw ko pasakyan na imong autor. Kaya in the first Ang place, mga tumutuon na Biblia talaga ang ko. atong sabot. Lagi. Wala ta magbase diri ko sa bersyonan ng Biblia. O, Ayaw kana lagi ra ko ba'y pwede patuwa o sa mga kinidili. bugos. Dagan magbuy bugos Ang na ato Biblia, pa din, brother iba. Gapo. Ha? Mm. Sige, Dili. sige. Brother Gapo tayo sa kadali. Ang Basahan hamon niya, nimo, kaya akong Biblia. basahan sa Greek Bible. Sige, kung tinuod ba ng imong Ah, di, ha? translation? Kay bugos na. Sige. Paminaw sa. O, na ako'y Bible. Say bugos. Bugos na yung Wala man ko mangutan translation. na bugos ba ni Biblia ha? Buhat-buhat Ang ko ninyo Roman imong Catholic Church. deklarasyon Original karon. Bible. Sige, basa. Magpasapaw may di na lang ko sapaw. Ayaw, dili, brother Gapo. Basahan lagi ng imuhang translations katoliko diya. Kaya akong basahan sa original na sinulat diri as Biblia sa Grigo nga pulong kung naabay Roman Catholic Church. Okay. Diya, kung Kay kung i-explain Roman niya. Catholic ni sa Greek Bible. Paminaw sa tuon ako nimo. paminaw. Mo lagi. Ayos sa ba sa sapaw ba? Mo explain pa man Oh, ko. sige, sige. Kanang Greek Bible nimo nga imong basahon, normal mo pabor ko ana nga way mabasa. Aw, nara din. Una, Subot mali- pa sa mod nga Diyos sabi niyo. Paminaw sa ba? Ayaw sa lagi sapaw-sapaw ba? Kay wa pa man ko gabasa Kaya din mo explain sa ko kay unhan lang tikadaan ba? Kaya mo kumuna imong rason. Di Una, lagi ang ka Greek rason. Bible walay mabasa sa Biblia nga Greek Bible nga Amen. one holy Catholic Oh, Apostolic. ako'y- Paminaw sa ako'y ba? mapakpak ni Walay Brother mabasa nga one holy Catholic. Paminaw sa brad. Ayaw sa Sige. sapaw-sapaw brad. Kay Sige, usa Juan pa kasabot sige, nimo sige, ani sige karon. lagi. Juan Oh, Holy. anya. Ayaw sa sapaw. Kay si Kristo og ang yawa ga conversation na minaw bing yawa ni Kristo. Sige. Ikaw di ka minaw Otro- labo ka sa yawa otro ani niya. bukang di paminaw ya. Oh. Paminaw ha. Oh. Niya ang kanang Greek Bible nga imong basahon tin-aw nga wala na mag-ingon nga Amen. one holy Catholic Apostolic Roman Church. Rason dili bias ang atong Ginoong Hesukristo. Nasuko na manggali kang ni claim ko Ay, ana na. nga wa man na. Ayaw lagi magsapaw-sapaw ba? Wala Explain mo ba man ko? magsapaw. Pag Naminaw lagi ko sa Ayaw iyo. sa ayaw sa. Gitabangan taraga Paghilom. Gapo. Sige, sige, sige. Paghilom lang. Oh, lagi. Paghilom lang. Oh, sige, Karon sige. ang niya nasuko na manggali ka kay ngano Ay, man nasuko ka, niya gusto ako nireklamo masuko. ka nireklamo na manggali ka niingon na manggali ka nganong gi-claim man na ninyo nga may mabasa ang rason dili gumusugot si Kristo nga naay mag-claim daghang mag-claim so the fact kay ang Katoliko nag-claiman So inyong mauna giusab. nga, naay mga sa Inyong the giusab. fact ang Katoliko nag-claiman mauna karon nga naa ko'y basahon nga bersyon sa Biblia nga binase mismo sa Sa kasaysayan. Katoliko. Take note, Okay. ang Biblia kasaysayan na. Basahon na ko ha kay ingon ra ba siya ganina nga magpabunyag na kuno siya. Okay, Kay sige. ug dili siya magpabunyag. Sayang ba rin Gapo, Naagyo sa naputol-putol yung badistang signal. bot-boton karon. Nagputol-putol yung signal, Paminaw sa- Brother Gapo. Nagputol-putol yung Na- signal. Say nagputol-putol kamayo ni kong signal putol-putol. Brother Gapo, Okay. nipilit ka, Brother Na- Gapo. Ikaw Hinay mo signal, Ikaw Brother man Gapo. Ikaw man nitapot. Imo o Okay. ako baka signal, pero nga ako, continue. Sa man ning mubasa na ko pilit-pilit man. Oh, pilit-pilit imo signal, Brother Gapo. Imo signal, nagpilit-pilit. Dili imo hara. Dili, walay Pasok way na akong problema signal sa diri, ako, oh. way problema sa ako, Brother Gapo, walay problema sa ako ang signal diri kay continue ang ako ang pagsulti. Ang imong naong mo pilit-pilit. Continue pud ako adre, continue ra pud adre. Sige. Karon ang pangutanan nako niya.
walay sabadistang butbuton ha. Ingon siya, mabasa, magpabunyag siya. Biblia akong basahon. Di mabasa mo Atras tas tuon na 17. lagi ko brother Gapo. Brother Gapo. Bisag dili pa nimo basahon, tuon ako. Basa na ko. O mutuon ako brother Gapo. Di na lang ko mubasa kay mituon naman ikaw. Mituon na lagi ko nga ang imong Awana. gibasa ay translation Jesus. nga giusab sa Katoliko. Biblia dahil nga Wala inisab sa akong Katoliko butang kaya nag-iusap, bali. niangkon man Ay, day sa- ka nga Brother, ang original nga Brad, Bible Brad, ay, wala na. Dili na lang ko mubasa kay mituon naman ikaw. Lituon na lagi ko nga ang inyong gihimo giusab ninyo ang sulat sa Biblia sa Griego. So tinuod ang propesya sa Biblia sa Daniel 7:25 nga ang Katoliko maudi ay ang nag-usab sa kasuguan sa Ginoo, Brother Gapo. Ha? Kay imo giangkon nga ang imo basahon giangkon na lang. sa original Basahon Bible na wala lang. man Catholic Church pero karon Brad. ninyong gipagawa sa Katoliko Sa- nga giusab na sa- ninyo sa- gibutangan bas- ninyo og Roman Kadali. Catholic Church, Brother Gapo. Basahon na lang ako ni. Basahon na lang ako ni kay Pakang. basahon na lang ako ni kay in the first place alang na lang pos naminaw niya. Di ra ba ko mutuog sa badista nga butbuton. Ingon nimo Ako kanina namutmot, Brother nga Gapo. mabasa. Niingon ko O, basta lagi. mabasa Ingon nimo. ko. Wala ka namutmot. Oo. O lagi. Ingon nimo kanina mapabunyag kag mabasa. Sige. Wagi di O mo. karon, ang pangutana. Brother Gapo, kasayang Basahon sa na ko signal, ha. Brother Gapo, putol-putol. Blessed are you, Simon Barjona. For Putol-putol, flesh Brother and Gapo. blood has not rebel. Bahala na kang putol-putol Di sa masabot. basta sa ako wala. O di masabot, For Brother Gapo. flesh and blood akong balikog basa ni niya. Blessed are you, Simon Barjona. Brother For Gapo. flesh and blood has not rebelled this Di- to you, Diyod, madungog. but Di mo my tinuod, Brother Father Gapo, sayang. in heaven. Ayun na. And I see you today that you are Peter. Upon this rock, I will build my one holy Catholic Apostolic Roman Church. Ay, karo kay Brad. Okay. Impas. Ako kuno'y mamutan na, Brother Gapo, be. Ako kuno'y Sige. mamutan na. Because tinuod man kasi, tagay ko, kay ganina rin Ah. pinangutan na. Ako'y mangutan na sa imo. Okay, Okay, ba? karon. Okay, Para sige, mangutan ako. para patas ta, Oo, Brad, mangutan ako. para patas ta, para Ganina para naman yung patas ta, pinangutan kadal lang na ha. eh. Ay, Ganina naman yung pinangutan para na eh. patas ta. O, Ay, patas sa dito. lagi pa, Mangutan ako, nana di ko'y ba patas nabasa. Kadal lang. Para patas ta, na naman ko'y nabasa, pag-provide kag translation sa Bibliang At nag-ingon, I will para build my patas ta, Brother one Gapo. Seventh-day Adventist Brother Gapo. Church General Conference. Paminaw, para patas ta, nangutan naman ka, mangutan na pud ko. Ano ba, para patas ba? Dili ba? Okay, kanang imong Dili, gibasa ali, ha? translation na sa inyo gibuhat-buhat nga mga translation. kadali- Kamo na lagi ba? nagbuhat og translate Brad. og Biblia. Karon mangutan ako. Asa lagi, mao lagi. Mangutan sa ko. Asa? Lagi ako. Lagi Sa ako. kadalang Mangutan sa ko ba? ha. Para makapatas ka niya, Dili. pangita og translation sa Biblia nga nag-ingon 70 Adventist. Ayaw, kay dili mi bias. General Dili Conference. mi pareha sa inyo nga bias magbuot-buot og translate og Biblia. Kami nagbase mi sa original nga pulong sa Biblia. Wala mi, dili mi pares Katoliko nga magbuot-buot og bias. Tanawa ang Biblia nga nailogo nga, tanawa ang Pwede Biblia nga nag-translate nailogo na. nga Oh. 70 Adventist. Lagi. Paminaw ha. Tanawa ko na. Tanawa ang Biblia nga nailogo sa 70 tanawa Adventist. ko Nakita no, ninyo? kung kinsa Tanawa ha. Igor lagi mi nag-publish na Ay, Brother wala, Gapo. wala. Igor na Wala, nag-publish na kinain nyo nga na, oh. Lagi pero Oh, Igor na nailugo, ha? nag-publish. Oh, Nag-publish sa niya na Brother Gapo. Mahayag sa 70. Paminaw sa Brother Gapo. ang pamahayag sa 70 Adventist. Brother Gapo, mahadlok na Dili, pangutan. kadali lang, Brad. Kadali lang, Brad. Nakabalo ko. Kadali lang. Brother Gapo, mahadlok na kang pangutan na ako. Bakit mahadlok na po Wala ka ta mahadlok pang Pilit na po na yung Ayaw sa. Malipay pa manggalit. Brother Gapo. Mo pahayag pa ko. Ay, Mo pahayag pa ko. Kaning di ang Ganina roman ka, kaning Brother di Gapo, ang pinangutana. nga na ay. Wala po ta nagsabi Wala ko mo pahayag pa ko ba kay mo paluap pa ko ba kay. Pahayag pa ka. Paminaw sa ba mo follow up sa ako kay ngano man Ano? gidinay man gud nimo to kay ingon ka nga gama-gama ra na ninyo Oo, Katoliko. tinuod. Puras to Akong no nga pamatukan. makaingon ka Akong nga dili pamatukan. ayaw sa ba. Puras to no nga makaingon tag dili bias mong gamit pud tag Biblia nga nailugong sa badista yan o. Sige, basa niya Roman Catholic Church, Beke, para mutuon ako. Sige, Nag-ingon sa ilang pamahayag, Kung mabasa paminaw niya sa Roman ba? Catholic Paminaw. Church, Japon. Ayaw sa ba, wala pa ko mahuman. Sige. Oo, man ko mahuman. Mao nang magsapaw-sapaw kay na usa man ning na. Ani para maklaro na. Sa ilang pamahayag, Mm. ayaw sa ba, sa ilang pamahayag sa last part sa Biblia, kining gitawag nila giyas pagtuon sa Biblia, niya naigiingon diri nila ang iglesia. Unsa man ning iglesia? Ang iglesia matod pa nila
universal kon Katoliko. Universal ba? Katoliko man na. Christianity lagi. Karon kay Katoliko maningi ano? Ingon sila no, ang Iglesia Katoliko no. Matod pa sa atong kasaysayan nga gitawag matod pa sa gitawag na to non-sectarian nga diksyonaryo, ang Danyo Lexicon Webster Dictionary Volume 1. Matod pa Catholic, the original Christian Church. Kinsa man ni sila? Member and subscriber to the Universal Church, member of the Roman Catholic Church. Wala masayo pang Biblia nga akong gibasa. O niya, Wala masayo, gidungagan lang. Now, sige, brother ka po. Pangutana. Pangutana ko. Kamo naman nag-ingon na. Pag-provide ko no ka og ebidensya. Sige, Brad. Pag-provide ko no kag ebidensya kung dili si Kristo ang nagtukod sa Katoliko kinsa man. Provide. Sige, mangutana ko para ma-provide nako. Sige, mangutana ko para ma-provide nako nga bakakon mo. Di ba? Sige. Ang akong pangutana mo ni brother Gapo ha. Sige, ang akong pangutana mo ni. Dawaton ba nimo nga sa original Bible walay Roman Catholic Church? Dawaton dili. Gidawat ako na. Okay. Paminaw, gidawat ako na. Paminaw sa. Next question. Okay. Kay gidawat man nimo nga wala day mabasa Roman Catholic Church. Dawaton ba nimo nga gidungagan sa Roman Katoliko? Romano Katoliko ang Biblia? Ang pagdo. Ha? Okay, tubag wala mo ko nagdubang. Dito sa original. Sayo sa brother. Dawaton ba nimo? Ang inyong gidungagan. Ayaw sa ba? Ayaw sa ba? Wala man ko nagdungag. In the first place, igo naman kong nabasa. Dili man ikaw nagdungag, ang Roman Catholic Church nagdungag. Kaya akong basahon, follow up question. Okay, tabag. Brother Gapo, tabagon ako. Tabagon. Iklaro sa akong pangutana. Mo ni akong pangutana, Brother Gapo. Kay gidawat man nimo nga walay Roman. Pulong Roma ba? Roman Catholic Church. Kay gidawat man nimo nga walay Roman Catholic Church. Karon sa imong gibasa nga imprimatur Katoliko, duna na may mabasa nga Roma. Ang akong pangutana, gidungagan o wala? Tubag, Gidugagan wala? Gidugangan sa gi-insert sa simbahang Katoliko. Paminaw sa bayo sa sapo-sapo kay tubag pa man ko. Gitubag nimo, salamat. Gi-insert na sa simbahan. Natubag na. Palagi Gi-insert na sa simbahang Katoliko. Ay paminaw sa brother. Gi-insert. So gidungag. Gi-insert na gidungag na sa simbahang Katoliko. Binasi na sa mga standard nga referensya. O paminaw sa bayo sa sapaw. Sige. Og makadugtong ta sa kasaysayan ana sa kalibutan. Kay Brad, awing-awing man kayo Brad. Magdungag kag 70. Paminaw sa ba? Awing-awing man kayo. Oy, paminaw sa. Awing-awing man kayo Brad. Kung magdungag kay diag I will build my 170 Adventist General Conference. Onya sa kasaysayan dili makadugtong. Mauna para makapatas kaning niya, mag-provide kag version sa Biblia nga naay mabasa 70 Adventist General Conference sa Mateo 16:18. Kay kun dili lagi ba? Dugang sa Biblia, dili ni sama ninyo nga magdugang-dugang mo sa Biblia. Inyong gidungagan ang wala masulat sa Biblia. So dili mi parehan ninyo kung dili magbutang og 70 Adventist kay nakabalo mi sa tinuod nga sa Biblia. Diara, tubagon. Bagon pagay pangutana. Tubagon na to ha. Nganong dili mo magdugang? Tubagon ako ha. Kay bawal man ta magdugang. Ay sa pamilya sa ba? Ayaw sa lagi sapaw. Nganong di mo magdugang? Una in the first place, mahimo mong awing kung magdugag mo da nagbiblia inyong gibutang ang 70 Adventist. Pamilya sa ba? Ayaw sa lagi sapaw ba? Dili lagi. Mag-explain ka mo. Rason? Kumudugang mi, naghatang awing. Dili ka po. Kumudugang mi, dugan na mi sa inyong awing, nagdugang-dugang sa Biblia. Kung mahimo mong awing, ayaw mo ang Katoliko. Ikaw na binigangkon. Ikaw na niangkon nga kumudugang sa Biblia awing. Kung among dungagan ang Biblia sa Biblia. Paminaw ha, lagi ba? Paminaw sa akong explanation. Paminaw sa akong explanation para magkasabot ka. Kaning 70 Adventist, nganong dili sila ganahan ayaw ba sa unsa man paminaw ka o dili? Paminaw ko sa imo. Kaning mga 70 Adventist nganong dili ni sila magdugang sa Biblia nga ilang i-insert ang I will build my 70 Adventist Church General Conference. In the first place, kung mudungag ni sila, mag-provide ni sila og version sa Biblia nga gi-insertan nila og 70 Adventist General Conference, masango nis kasaysayan. Og ang tanang kasaysayan sa kalibutan nga mga libro standard reference, apil ang kasaysayan sa Pilipinas,
magprotesta, magwilga siguro. Oy, di ba ni mao'y gitukod sa Ginoo nga nung ga-insert man eh. Mauna nga mamahimo mo gawing. Okay. Mauna nga kung mahimo mo gawing. Ayaw iya mo ang simbahang Katoliko. Berga po. Unsa? Dungagan na akong pangutana ba? Kay pertibidhan ang pangutana sa ako unya. Ang ako pertira sa yuna duhar ka buok unya maimo na imo explain na pud ka. Dungagan na akong pangutana berga po. Dara akong pangutana. Sige, lain pangutana. Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia. Ha? Gidawat man nimo nga inyong gidungagan ang nasulat sa Biblia o inyong gidungagan Roma. O karon. Nag-ingon man ang Biblia sa Pinadayag 18, versikulo 2 ngadto 4, ang nagadugang sa nasulat ni ining mga pulunga pagadungagan ang ilang mga silot. Dawaton ba nimo ni nga kamo ni? Dawaton dili. Dawaton ako na paminasa. Okay, dawaton. Paminasa. Ay paminawa sa ko sa explanation. Sige, salamat. Dawaton na ako ng statement ni San Juan kana repirado na sa gitawag. Ay paminasa ba? Kana repirado na sa libro ni San Juan. Ningon si San Juan, ang magadungag ni ining libruhas panagna, pagadungagan paminaw, pagadungagag silot sa Ginoo. Karon kinsa may gadungag-dungag ani Katoliko? Pamina sa ba? Karon kinsa may nagdungag-dungag. Ayaw sa ba? Nagtubag pa ko. Tama man ang giingon ni San Juan. Paminaw ha. Tama ang giingon ni San Juan. Hoy, paminaw sa ayaw sa bagsapaw. Tama ang giingon ni San Juan. Huy, ayaw sa sapaw kay magtubag pa ko. Tama ang giingon ni San Juan nga di ta pwedeng magdungag sa iyang mga libros gipadayag kani mga panagna. Ang pangutana, kinsa man ang katumanan anang nagdungag? Katoliko, kamo naman. Nagdungag-dungag mo ayaw sa ba? Paminaw sa nagdungag-dungag mo og mga sinulat ni Ellen Goodwright nga kunuhay panagna niya nga wala naman ay labot ni San Juan. Ay nako. Dugang pangutana mo Katoliko. Berga po. Dungag ko berga po. Dugang akong pangutana mo ni berga po. Gidawat naman ninyo nga kamoy nag-usab sa Biblia. Tama? Gidawat po ninyo nga kayang magdugang, dungagan ang silot. Nyara kong pangutana, Brother Gapo. Pagkasayon tayo. Ang giingon sa Biblia, Brother Gapo, nga dungagan, ang sinulat ni Ellen White o ang sinulat sa Biblia, nga giusab karon ako. Kinsa madera ang karong pangutana, Brother Gapo. Kinsa may nag-usab sa sinulat sa Biblia? Si Ellen G. White o ang Romano Katoliko? Kinsay nag-usab sa Biblia? Normal. Kinsay nag-usab? Romano Katoliko si Ellen White. Tumaga. Sa kadala. Wala man giusab. Wala man giusab. Paminaw sa bayo sa sapo. Sige. Nagtubag pa ko. Sige, tumaga nga wala na giusab. Mayra mga mangutana pero og mangutubag mo kaminaw. Sige, tumaga nga wala na pud usab. Sige. Wala in the first place wrong nga pangutana nga naman in the first place wala man giusab sa Katoliko ng Biblia. Wala pud giusab. Gidugangan lang og kamatuoran. Paminaw sa ba? Ang pagdungag ug ang pag-usab lahi. Sige kuno. Kana kay gi-insert paminaw sa sayo sa ba wa pa ko mahuman. Umbatin mo gadayon. Pag-insert nato og one Holy Catholic Roman Church. One Holy Catholic paminaw sa one Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sakto ba ng pagdungaga na? Insakto. Nga naman, una, ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Ayaw sabaw. Una, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo usa lamang. San Mateo 16:18 o sara, wala mo ingon si Kristo, I will build my churches. One rock church. Onya, ang ubos po na sa usa lamang ka founder nga mao si Kristo. Now, ikadua, holy nganong ayo sa ba? Holy nganong holy man. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo balaan na kay siya mismong nagtukod balaan man. O ikaduha nga na imong balaan tungod na kay dunay mga santos nga nagpakamatay sa simbahang Katoliko ang uban ani mga martir. Mao na nya tawag aning ni kamo di mo bisag santol na lang gali waya mo. Ikatulo, one Holy Catholic nganong Catholic man kay malukpanon ang simbahan nga gitukod ni Kristo. San Mateo 28:19 lakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mauna nga sa San Marcos 16:15 panglakaw mo sa tibuok kalibutan. Isang yaw bayong balita. One Holy Catholic mo nang universal Roman
Apostolik, ganong apostolik man. Tungod kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo, gipahimutang niya diha sa hustong pasukaranan mga apostoles. Nya natukod ang iyang simbahan, buhing saksi ang mga apostoles. Si Kristo nagtukod saksi mga apostoles si San Pedro, gitagaan pagid niya Yahweh sa gingarian sa langit authorization. Para ba nagida gipaduplikitan nga gihatag ni Ellen White. Ikatulo kaning gitawag Holy Catholic Apostolic Roman. Anong Roman man? Tungod kay ang Roma mauning nahimong sentro sa pagtuong Kristiyanismo. Roma 1:6 padulong 7 o nya pagka-8 nagpasalamat pagid si San Pablo nga ang pagtuo sa taga-Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Sa pagtuo makita sa Roma naabot sa Espanya padulong sa Pilipinas. Sakto yang giingon ganina nga mga Roman Catholic ang nangulo based on the teaching of Jesus Christ. Now ang pangutana, nasayop ba ang pagdugang? Wala, kay in the first place, boto ang kasaysayan. Mo nang niingon siya ganina, di mi magdugang, kay nga naman, og magdugang sila, mahimo man siyang away. Kaya ang kasaysayan, nagsigit, Katoliko may gitukod. Kunya, og ipasegregate pa ginang ilahang. Seventh-day Adventist Church. Binisaya, ikapitong adlaw sa pagbalik sa simbahan. Ang simbahan, ay mo balik. Continue na. Mahimo yung awing. Namingan siya nga. Mahimo yung awing. Yamong day minimum. Sige, lain ko na. Ang pumunta na, gidawat na nimo nga inyong giusab ang Biblia. Karon, niingon na po ka nga wala giusab kay gidungagan ra. Sige, karon. Dili ko sa imong punto nga wala giusab kay gidungagan ra. Karon, ang nakabutang dito sa Greek Bible, walay Roman Catholic Church. Pag-abot karon diri sa imuhang Biblia nga gibasa nga imprimatur Katoliko, nuod naa nay Roman Catholic Church. Karon ang pangutana, nausab o wala? Nausab wala? Okay. Wala na nausab. Wala nausab karon. Wala na nausab. Wala na pangutana Bergapo. Pamilya. Mo explain sa ako. Sa Greek word, na lagi na ko na imong punto lagi. Sa pamilya sa Bergapo ha. Akong klarohon ng pangutana, nganong iyong kagulan usab? Sa Greek word, walay Roman Catholic Church. Ha? Walay mabasa kay imo nang giangkon nga walay mabasa kay walay Roman Catholic Church sa Greek word nga Bible, sa Greek Bible. Pag abot sa imong gibasa nga ang imprimatur Katoliko naanay Roman Catholic Church, ang akong pangutana, nausab ba ang pulong sa Grigong Bible o wala? Nausab wala? Wala. Wala. Nani ha, Brad, paminaw sa. Mo na mo explain sa ko mo na ba. Ganahan ka kaminaw sa akong tubag. Paminawasan ko. Sige. Wala. Tagaan ka kay diya ko. Sige tubag. Brad. Okay, wala na. Wala mausab kun dili na improve pa. Gipa-improve lang. Kumbaga gi-enhance ba. Gi-enhance sa Katoliko. Gi-enhance ba. Paminaw sa gipa-improve ang kamatuo. Paminaw sa ba. Wa sa lagi sapaw-sapaw. Wa pa mo kumahuman. Gi-improve lang na siya. Karon ang pangutana, paula gini, kung gasupak-supak ka ana, para magkaalos jud ka na ko aniro, gabi una, i-provide ang imong ebidensya karon kung dili di ay si Kristo nagtukod sa Katoliko, kinsang tawhana na, kanus-an niya gitukod, asa niya tukoda. I-provide na. Ako tagang tubagong Gapo. Ang akong tubag nimo dili mi mo provide kay dili mi parehas Katoliko nga mag-improve sa pulong sa Biblia. Wala mi authorize nga mag-usab kay sugo og pulong nas Ginoo. Ingon ang Ginoo ang akong kasuguan walay makausab pero giusab sa Katoliko. Karon Brother Gapo, ako nang nasabtan, ug amo nang nasabtan sa namitaw nga Katoliko gid ay pinaagi sa imong pag-angkon ug imong ipamatud-an nga ang imong katarungan kamo nag-usab-usab. Kagwala kay gidungagan. Kadala. Oy. Ani ba? Brad, inani Brad. Salamat. Brad. Inani ba? Di magyud ka motuo nga si Kristo mo oy founder aning Roman Catholic Church. Di gyud ka motuo ana sa pagkaparoon kag Biblia. Brother Gapo sa akong idea. Nasabtan ako Brother Gapo ha. Pamino sa Brother Gapo, pasabton ta ka sa akong nasabtan. Ang pulong Roman Catholic Church Brother Gapo, kung wisgot kag denomination nga kamura, muna di nakutuhan. Pero kung mo yung Roman people nga nagtuman siya og sugo sa Ginoo nga wala nagsupak o wala nagdugang sa pulong sa Ginoo, mutuo ko ang Gapo. Paminaw sa ang akong pangutana inani ba? Ang akong pangutana inani. Ang Roman Catholic Church imo man ginang i-deny nga di gis Kristo gatukod. Sa Roman Catholic Church denomination. Okay, sige. Kana ba?
Kaning Roman Catholic Church denomination. Oh. Church ha, church. Oh, church. Kinsay founder ani? Kanus ana natukod. Okay. Asa akong tubag, tukod. brother, akong tubagan ni Brother Gapo. Dili lagi kumutuo nga Roman Catholic Church denomination kay ang gitukod ni Kristo dili denomination, ang gitukod niya religion. Lagi- Ha? kaning among simbahan karon. Mga followers, Brother Gapo. Pati religion di ka mo Adi. pagsulay, Brother Gapo. Dali ba? Christianity lagi ang gitukod ni Kristo, dili denomination. Kadala ba? Kaning among gipasakupan karon nga simbahan. Kinsay gatukod ani ug dili si Kristo. Denomination man na. Imo ba yung giangkon ganina? Imong gisulti nga. Kinsay ang Roman gatukod? Catholic Church Kinsay denomination. gatukod? Ang gatukod ana Kinsay Brother Gapo. gatukod? Ang nagtukod ana Brother Gapo, ambot si Kinsa. Ano mo yung ambot si Kinsa? Ha? Kay nagbuot-buot mo. Pati Biblia inyong galing usabon. Ang gitukod ni Kristo Brother Gapo, Christianity. Ha? Dili Roman Catholic Church. Karon kay imo magpangutan ang kisay nagtukod sa Roman Catholic Church, moingon ko nga Brad. Kinsa. Kay di na boy gi. Okay, Brad. Ang gibutho na nga wa man Okay. gisulat sa Biblia. Okay, Brad. So, nangambot man day ka, mo gyapon di ka kalos. Dili man na mo nasulat sa Biblia. Mao na nga magsupak-supak tawa kay tahatag mo nang mo gitagawi ngani. Okay, arita sa 10%. Mo lagi na. Gapo, paminaw sa supak-supak niya way katag may mo lagi gawing lagi. Libre Gapo. Tagaan ta ka Gapo atong humno ni Brother Gapo og 30 minutes sa alas 10 na humno to ni extensionan ta kag 30 minutos kay gabi naman. Ani lang ta sa 10%. Ipangutan na Brother Gapo. Wa ang Okay. problema na Brother Gapo. Dea sa gitawag na tog Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5 nagingon sa una ko og ang mga kagikan ni Levi nga mga pari gisugo sa balaod pagkubra og ikapulo 10%. Okay. Gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong tagilungsod bisan kon mga kaliwat ko mao base sa Biblia nga akong gibasa tuanan lagi nawala na po si Gabriel Gapo ni pilit na po mangutan ako yung bawa nawala lagi Brother Gapo bisan pa makitaan man mo sa post Brother Gapo ha i-replay ni nga post Brother Gapo para makitaan nimo nga wala po na makak. Ano ba? Para nga, mami pa lang nimo na makako, nga nipilit ka. Una mo, ni-recorded man eh. Sige, usme yung pangutan ng Gapo para maklaro na to. Hebrehanon City. Akong pangutanan ni base sa akong gibasa, unsa may nadungog nimo sa akong gibasa, ang gisugo, pagpangubra o ikapulo, mga pari o mga pastor. Okay, sige. So, before ko na ko tubagon, Brother Gapo, clarification lang, Brother Gapo ha. Before na ko tubagon, okay ra nga na clarification. Base sa imong gibasa, Brother Gapo, paminaw. Ay nalay ko do driver ni mong katawa. Di lagi nakapasar sa kuwan lagi, Brother Gapo. Ha? Tubagan ako. Nalang ko'y clarification. Kay imo magkong gipangutana sa magkubra sa ikapulo, dawaton ba nimo nga doon na pa ikapulo? Clarification lang, tubagon ta na ka. Lagi, tubagon ta na ka. Lagi, dawaton ba nimo nga naam nagpadayon ng ikapulo? Clarification lang na, Brother Gapo. Para maminaw, masagka sa mga tao ba? Dili ba? Ang akong pangutana ba? Nagisgot man tag ikapulo. Lagi, ang akong tima, binaw sa Brother Gapo, ang akong tima karon gipamatud-an ako sa akong tima nga sa New Testament, duna pay ikapulo sa panahong Kristohanon. Nagpadayon ng ikapulo. Karon ni-quote man ka sa Hebrehanon kay New Testament man eh. Sa New Testament nga imong gi-quote sa Hebrehanon City. Sa imong pagbasa sa New Testament, the time of Christ, duna pa ba ikapulo ana? Tubagon ayaw sa pangutana na sabayan. Ayaw na lagi. Ang ako lang pangutana nani ba? Mo lagi na dayon maginambak magbinaki lagi ka dayon. Inyo ba yang gipamatuan wala na ikapulo na tayo Christ? Ito iso no sa. Clarification mo nagabinaki kinangutana ko. Unya na lang clarification nimo. Para unya na lang clarification nimo. Ang akong tubag ba para masabtan tubagon ta ka kung si kinsay mo kung si ikapulo pari ba o pastor. Ang ako laging clarification mutuo ba ka nga sa New Testament doon na pa di ay ikapulo nga pagdawat? Kinagbasa makagibrehan City. Ang akong pangutana ba, simple lang. Base lang, Brad, naon sa maning sharing maning ato
dito baga lang akong Mao pangutana. gani kay sharing man eh. O dawat ako na Simple naman kayo clarification, akong brother pangutana. Gapo. Dawat Kaya ang ako imo magudon clarification. ang imo magudon topic is napulo. Nagpadayon pa, o Kada bang nagpadayon pa, gitawag nato? napulo kasugo, the time of Christ. O, nagpadayon pa. 10% O, ba? 10% 10%. ni. O, karon nagisgot Oh. man. Mo ni akong clarification, brother Gapo. Akong pangutana, simple lang. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Lagi, Ah, akong basahon. Brother Gapo. pastor ba ang nangobra sa 10% gisugo sa malas balaod o ang mga pare? O, to. Ang akong tubag lagi, brother Gapo, tubagunta ka, pero ako sa laging i-clarify, klaruhon na to pag may mong pangutana Anak, ba? sama- Para masabtan sa naminaw, kay ni quote man lagi ka sa Hebrehanon City. Ay, brother Gapo, ha? Kay ni quote man ka sa New Testament, the time of Christ, dawaton ba nimo nga nagpadayon paday ng ikapulo, kay doon na may nagkubrang ikapulo. O, sige, tubag ako. Kadali lang Nagpadayon ba? ba na? Kay tubagunta ka, kasi mo kubra. Brad, wala jud ko mangutanag nagpadayon ba wala. Clarification ba Dili niya man Gapo? Clarification ba? Nakabalo mo kung nakasabot ka clarification? Dili man na clarification. Klaro lang Dili ako, man na hindi clarification. pangutana. Sa akin, Klaruhon hindi lang ba? nato ba? Klaruhon lang nato ba? Yes, Kana bang napunta naa ba? sa Biblia nga 10%? Oh. Ang ako lang gipangutana nimo, kinsa ba jud dunay katungod nga mangubra base sa Biblia ang akong gibasa? Wala lagi ko'y supa kung kisay katungod. Ang ako lang di klaro lang nako Diba, about nga sa akong pangutana tema. ba? Dili ba? Tubaga lang kung klaro. Pare o pastor? Pangit, tumaga sa lagi akong pag-clarify sa iyong pangutana. Akong gi-clarify yung pangutana ba, may tungod sa akong tema. Ang akong tema, gipamatudan ako sa the time of Christ, nagpadayon pa ang paghatag ng ikapulo. Muna akong tema nako. No, nga the time of Christ, nagpadayon pa ang ikapulo. Karon nangutana magaginsay ang ayan mo dawat. Muna akong giklaro. Imo bang gidawat sa akong tema nga nagpadayon pa kay ni quote man ka Hebrehanon City. So kay Hebrehanon City, the time of Christ man na, o nituo ba ka nga sa Hebrehanon, the time of Christ, naghisgot pa og pagdawat og ikapulo. Kay naghisgot pa mo pagdawat sa ikapulo, nagpadayon pa ba ang ikapulo, the time of Christ, kay nigamit magkabudawat. O tumaga, nagpadayon Ikaw pa na ba gaingon nga ikaw na gaingon nga nagpadayon. Dili. Hebrew, ikaw ba yung nagbasa? Ikaw ba yung nagbasa? Hebrehanon City gani. Muna lagi. Sige. I-grant na to nga nagpadayon Amen. niya. Okay, I-grant sige, na sige. to nga nagpadayon. So kana bang Ang gigrant nimo? pangutana. Kana bang gigrant nimo? ang pangutana. Ayo sa no si klaro na nito una. Ito. I-grant na to ha. Nga nagpadayon. Diha Okay, paminaw. sige, Base sa gibasa nako, Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo 5. Kinsa may gitagaan og katungod nga mukubra base sa balaod. Okay, akong basahon. Mga pare o mga pastor. Pare o pastor. Akong tubag rin gapo nera akong tubag paminaw. Una nga ko tubag nako sa akong gi-clarify ganina, imo nang gigratbot pasabot gitugutan nimo. Ha? Gitugutan nimo nga nagpadayon pa dito tayo preso ikapulo kay naa pa man di ay nagdawat, no, di ba? Akong baga lang, base sa akong gibasa, pare o pastor. Akong basahon diri brother gapo para masabtan nimo pagmayo. Ha? Akong yung basahon para masabtan nimo ba? O City versikulo 6. 5. Ha? Aw 5 day brother gapo. 5 dili sa. Ako sige 5. Marato. 5 day brother gapo. Marato. Ako magyapil lang size kay ako ba yan ang gilista brother gapo. Di ba man ko di naman ko nimo mailad ani mo teksto brother gapo. Paminaw ha? Oh. Akong ipasabot ang akong tubag mo ni siya. Ang gipasabot ni Apostol Pablo sa Hebro, nag-refer siya dito sa time of Melchizedek. Amoy kag Melchizedek brother gapo. Paminaw sa ba, wala ko mangutana. Paminaw sa sagot. Ayaw pagbuot lang. Dili lagi ko masabtan sa naminaw. Wala mo. Di mo lagi na dayon. Wala mo ko mangutana nimo kinsay gipasabot ni San Pablo ana. Paminaw sa brother gapo. Kategorikal paminaw pag kategorikal. Base sa akong gibasa, kinsa ang dunay katungod nga ni kubra o wala tubagon ta ka. ikapulo sumas wala. Tubagon ta ka. Pare o pastor. Sige, kategorikal ha, tubagon ta ka. Kung sa di pa ta katubagon, ako lang ipasabot nga kining ipasabot ni Pablo is time of Melchizedek sa una ning panahon kinsay tigdawat sa ikapulo. Ha? Sige karon. Ang akong tubag nimo sa imong pari mo o pastor, the time of Melchizedek gipasabot ni Apostol Pablo nga pari ang tigdawat, the time of Melchizedek. Tanawan niyang context ha. Sa panahon ni Melchizedek, pari ang mudawat. Pero sa panahon ni Kristo, ipadala na dito magbubuhat sa Ginoo.
Hebro 9 bersikulo 13. Ang kwartas Ginoo gamiton sa buhat sa Ginoo. Sa panahon ni Melkisedek, ang ikapulo didto dalon sa mga pari kay sila ang nagserbisyo sa buhat sa Dios. Oh, so ang Hebrew 7 gipasabot ni Pablo nga ang panahon ni Melkisedek pari ang mudawat, pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot ni Apostol Pablo sa unang Korinto 9:13 nga ang mga magbubuhat sa Ginoo mao imo kaon sa kwarta nga naa sa templo sa Dios, brother Gapo. Malakyas 3:10. Okay. Oh, klaro. Sunod. Direta sa Old Testament gihapon. Substance day kayo. Yay, Biblia, Ezekiel 44, versikulo 30. Kay imo naman giuyuna. Pare Sa ha. panahon to ni Melkisedek, clarification na sa panahon to ni Melkisedek. Pero sa panahon ni Apostol Pablo, paminaw sa clarification. Pero sa panahon ni Apostol Pablo gipasabot niya nga ang kwartas Ginoo, unang Korinto 9 versikulo 13, ang mga magbubuhat sa Ginoo mao imo kaon sa kwarta nga iyas Ginoo. Sige. Sige. Yeah. Sauna ko ha. 44, 30. Mayong balita niya, mayong balita. Akong basahon 30. Oh, ang una ninyong abot ug ang tanang halad. Tanang halad ha. Ila sa mga pare, ihatag usab ninyo sa mga pare ang unang abot ninyo sa sibada. Aron panalanginan ang inyong panimalay. Ang pangutana, asa ang halad og ang gitawag og ang unang abot? Ihatag sa pare o sa pastor? Tubagon ako. Ang akong tubag maura gihapon sa una nimong pangutana. Sa Old Testament ang tigdawat lagi pare. O ang imong pangutana kinsa mo dawat pare mo pastor. Ang akong tubag kategorikal kay Old Testament man na siya pari ang mudawat, pero sa panahon sa Kristohanon gipasabot ni Apostol Pablo nga ang mudawat sa ikapulo nga kwartas Ginoo, unang Korinto 9:13, mga magbubuhat sa Ginoo, mga magwawali sa Ginoo. Wala magisgot ito pari na lang. Unang Korinto 9:13. Time kay Apostol Pablo. Okay, since kay pare man di sa Old Testament ang pangutana sa New Testamenta naabay mabasa nato sa Biblia nga ihatag sa pastor ang mga ikapulo nawa. Ang atong mabasa diri brother Gapo dili lang kay sa pastor. Nawa. Dili lang lagi kay pastor. Akong basahon para masabtan. Ako sa gimbasahon. Biblia do batubagon. Ang akong tubag lagi Biblia ang mutubag. Naabay mabasa sa Biblia, naabay mabasa sa Biblia nga dunay gitagaag, dunay pastor nga gitagaag authorization nga mga obra og 10%. Nawa. Paminaw brother Gapo ha. Ang 10% nakabalo ko nga kwarta ni Ginoo, kabalo ko nituo kana. Saya akong tubag mo ni. Unang Korinto lagi. Dira akong tubag. Kinsay mo dawat lagi, paminaw sa ba? Ang akong tubag, 9 versikulo 13, kinsay mo dawat o kinsay mo kaon kung wa bay labot ng pastor. Kaya akong tubagan dili lang pastor ang mo dawat. 13. Sige yung 13, sa walay duhan-duhan na sayod kamo nga ang nag-alagad sa templo nagkuha sa ilang pagkaon gikan sa templo ug katong nag-alagad didto sa laran maoy may bahin sa hala. Unsa to imong gibasa? Sa mausab. Unsa to imong gibasa unang Korinto? Ang Ginoo nagbuot nga kadtong nagwali sa ebanghelyo mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Tanawa brother Gapo. Dili lang kay pastor kutob sa mga. Unsa may imong gibasa? Unsa may imong gibasa unang Korinto 9 bersikulo 13. Dili lang pastor ang mukaon sa mga pagkalanon. Okay, basahan ako. Dia. Basahan ako. Sa walay duha-duha nasayod kamo ang nag-alagad sa templo nagkuha sa pagkaon gikan sa templo ug kadtong nag-alagad didto sa halaran may bahin sa halan. Anya ha? Karon ang pangutana base sa Biblia. Brother Gapo, tiwas sa basa. Para masabtan gid yung pagmayo ba kay sa mauusab nga pagkaagi verse 14. Sa mauusab nga pagkaagi ang Ginoo nagbuot nga kadtong magwali sa ebanghelyo mabuhi pinaagi sa ebanghelyo. Paminaw. Now, akong basahon.
kining ni ang gitawag na to og Brother Gapo, kining tayo sa nangala. dili pa ka mo basa, Pamino sa- natubag na ba Brother Gapo? Natubag na pangutana ha. Dili lang pastor. Ah, Hindi lagi, mo lagi, pangutana lagi. kanina, pastor mo pare. Oh. Sa talaga Pamino sa talaruho na to clarification kay ba? apil mo ni Pastor Di, God. akong gingon nimo, Ano na to? Brother Gapo, iklaro lang nako nga niingon ka nga pastor ba o pare. Akong gitubag sa imo ang mudawat, dili lang pastor, kutob sa nagwali sa ebanghelyo, may authorize yang mukaon sa kwartas Ginoo. Mo na ilabing klaro Brother Gapo. Di ka kalusot sa Biblia Brother Gapo kay kamatuuran ang imong gibungkot Okay. Brother Gapo. Ha? Ano? Muna klaro Kata- pa, kata- dili lang pastor ang mudawat sa ikapulo, tanang magbubuhat sa Ginoo. Sa kadali lang. Kay ingon manggod ka imong gikutlo manggod ganina ang gitawag na to og tawag aning At least man lang maklaro nimo Brad Gapo ba nga. Lagi ba? Pastor ang mudawat, tanan daing magawa. Dali lang. Oh. Kanang nangalaga di ana sa templo base sa Biblia. Pastor ba na o mga obispo o mga diakono? Pastilan Brother Gapo, wala lang na magisgot og Tubaga, templo. tubaga lang. Kutob lagis nagwali evangelism. Klaruho na to ni ba kay daghan king nangalagad kuno sa templo. Unya dili day mao. Sige. Ang pangutana ko, kinsa man base sa Biblia ang nangalagad sa Ginoo? Okay. Base sa Biblia. Okay, tubag. Ang mga obispo o ang mga Okay, sige, pastor? akong basahon Biblia. Akong basahon na kinsay nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Tanaw na to ha. Para nga di ko kay taon Brother Gapo makasabot yung taon kung akong iyang po Brother Gapo. Sige. Makasabot yun yung taon kas kamaturan Brother Gapo. Okay. Akong basahon ang nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo kanang iyang iglesia. Kinsay nangalagad kung nabay obispo diri. Pero ay kabala ka Brother Gapo kay basahon ako na po obispo Brother Gapo. Ha? Basahon ako na po obispo pero wala lang diri sa iglesia. Turas lang yung teksto. Sige, ako basahon. Kinsay nangalagad sa templo nga gitukod ni Kristo dinis kalibutan. Kinsay nangalagad ha? Episo. Para maklaro na ito, Brother Gapo. No? Maminaw ni nga itong mga naminaw. Sige ha, kinsay nangalagad sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kinsa maning nangalagad diniya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. 4 versikulo 11. O ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostoles. Apostol. Ha? Nag-alagad ni siya sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ikaduha, propita. Ikatulo, ebanghelista. Diri ko na bilong Brother Gapo ha. O, ebanghelista. Ang ubahan mga pastor. Dala Brother Gapo ha. Ang nangalagad sa templo sa panahon ni Kristo. Pastor, ebanghelista. Propita. Pero tinagana. Natubag na Brother Gapo. Ako yung Muhusay ko ha. Muhatag ko Brother Gapo. Muhatag ko gribatal gamay. Muhatag ko gribatal gamay. Anang imong gibasa. Wabaya talag gibasa Brother Gapo. Cheering raw. Muhatag ko gusay ana niya. Muhatag ko gusay ana. Sige. Explain nga way labot ang kanang pastor. gibasa nimo nga naa sa 9:13 padung 14 nga ang gitagaan ang mukobra. Dili gasa na Brother Gapo. Ang imong ingon nag-alagad sa templo. Sa ba? Oy, paminaw sa. Sige. Kanang ni ang gitawag nato og sa 9:13 padung 14 nga nag-alagad sa templo tinuod na. Salamat kani ang konta. Tinuod na. Pero ang pangutana kinsa man ang nag-alagad sa templo? Nalagi pastor sa 7 lagi sa templo. Ayos sa ba? Ayos sa ba? Kay nagtubag pa man ko ha. Niya sa gitawag na to og dili man pastor sa 70 Adventist. Nasamot ng dili pud pastor Katoliko kay way pastor ang Katoliko. Paminaw sa ba? Naa sa King James version sa Biblia, basahon ko ha. Sa Buhat 20:28 Tagalog. Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan. Nasa kanila'y ginawa kayo ng mga ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo. Watay labo. What problema na Brother Gapo? Dawat ko ng obispo Brother Gapo. Magbasa. Lagi. Na mga obispo upang pakainin ninyo ang iglesia ng Panginoon na binili niya ng kaniyang sariling dugo. Unsa kuno? Ayaw sa bagsapa. Kaya nagbasa pa ko. Unsa kuno? Atong basa kay akong basahon Brother Gapo. Buhat 20:28. Parkingan kay perting nindutan na Brother Gapo no. Ako parkingan ba? 20:28. Now, ang pangutana kay gihimo pag yun ay sila nga mga obispo sa Espiritu Santo para pagkanon ang iglesia
sa Ginoo nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Ang pangutana, naabay obispo ang mga 70 Adventist? Wala. Mas mayo pa ang cheese kay naapay. Paminaw sa. Mas mayo pa ang cheese kay naapay obispo. Sa Batista wa gyud mo. Mas mayo pa ang cheese kay naapay bisya. So kanang giingon niya sa Episo 4:11 nga mga pastor, basahon na to ha. Kanang giingon niya, kanang giingon niya, retirado na sa simbahan Katoliko ang mga pastor. Ayaw sa ba? Ayaw lagi sa ba? Ha? Bisa ka paminaw sa ba? Retirado na sa simbahang Katoliko kay nga naman in the first place ang giingon diha nga kanang ingon siya nga ebanghilista brad. Apil kuno siya. Yun sa pagkapasar nimo nga ebanghilista kang wa man kay ebanghilyong nasuat. Mao ba? So kinsa man ang naay ebanghilyo anin, matawag na tog ebanghilista. Upat ra ka buok. Si San Mateo, si San Marcos, si San Lucas, si San Juan. Kato may klarong ebanghilista kay naagid sila ebanghilyong nasuat. Hindi ka kasabot ng pulang ebanghilist brother po. Kay balog yapon ko ana ang ebanghilista na pamilya sa bayan sa sababa kay ga-explain pa ko naipit na magugagot usapo talaga. Okay. So kanang pastor nga giingon kamo na dili kinsa man na mga obispo na nga gihisgutan dito sa buhat 2028 nga moy mo pagkaon sa simbahan nga gipalit sa iyang dugo. Onya kinsa man ning mga obispo gawas ana do na pagyud tay gitawag nato og mga kaparian kay kanang pastor nga giingon diha ang tinuod nga mga pastor mauning mga obispo nato og atong mga kaparian. That is why kung muadto ka og kanang gitawag natong katedral na diha ang obispo. Kung muadto po kag lungsod nga nasakop ana nga katedral natay gitawag nato og kura paroko kaning gitawag nato og kining simbahan unsa man ang simbahanan kining parokya nga gipanguluhan og usa ka monsenyor o pare gitawag nagkura paroko paris priest mao na ang simbahan Katoliko na ana kay sila mao ang tinuod nga mga pastor nga nagatiman sa atong mga kalag nga nagatiman sa ato nga mga tao kani kay ga pastor sila nya dili pastor di gyapon nila mao na nga kanang gitawag nato nga nabuhi pinaagi sa ebanghelyo mao bitaw ning niya ang simbahang Katoliko naagyud ta gitawag nato og hala di man na mawala pero dili pinugos ang ilaha 10% matod pang bakalaris ang pitaka kuno ayo sa matod pang bakalaris ang pitaka kuno ordinahan asa kanis Biblia ordinahan na pitaka kaduha looy kayo kay bisag na maligya og ginanggang gipangayuan pag 10% sa guwapay halin abot na magkang bakalaris bel japo so mao ni ang nahitabo nga kanang iyang gigamit-gamit ilahara nang gikot-kot ilahara gikuha-kuha ipahaom sa ilaha bisag dili sila kay sa tinuod lang pagkaistorya wa sila ilabot ana kay in the first place dili sila ang gipakamatian sa atong Ginoong Hesukristo kay wa man mailhin 1863 ragali mo natukod ni Ellen G. White aminado pa manggali siya ang founder nila si Ellen G. White unya ila pang iamong si Kristo. That is why nga dili gid sila maka-provide og sita sa Biblia nga makadugang sila anas kamatuoran ngano man mahulog sila awing kanang sakto nang giingon nga minsan nga dili sila mahimong awing. Di mo na kayo gimo pa himong awing. Okay, oras na to 22 minutos naman magkalabay ang alas 10 sa gabi. Igong oras sa